Among Dios ug makagagahom nga Amahan, salamat sa mga grasya nga among nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi. Among gipangayo kanimo nga unta kami malamdagan sa pagkat-on ug pagsabot sa mga leksyon nga gikan sa among mga magtutudlo nga pinasubay sa bag-o nga pamaagi sa pagkat-on. Hinaot unta nga kami hatagan sa gasa sa pagsabot ug mahayagan ang among huna-huna ug among gilauman, ikaw magahatag kanamo sa proteksyon. Sa mga magtutudlo, magapadayon ang ilang kinasing-kasing nga pag-alagad. Una kami sa kalipay, aron mulambo ang tinuod na gugma ug kaluoy sa matag adlaw. Ining tanan among gilauman, sa ngalan ni Jesus, Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Bayang magigil, pero sa silanganan, alak ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyad ka ng magiti, sa panlulupi, di ka masisiling, sa lagat at puno sa simula, sa langit mo babaw, may dilakang tula at awit sa paglay ang minamahal, ang isap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig, ang ituwing nagkaroon niya'y kailan ang bayan magdidinig, lupa ng araw ng walang ipagsimba, ay langit sa piling mo, aming ligaya ng pagkay ng ating kamatay ng dahil sa'yo. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. Tanggug blossom as rose by the bay, while Malindang watched with welcome glee the growth and progress on display. Tanggug a dream, Tanggug a town, Tanggug a city forever renowned, with their loyal sons endeavor it to be, with generation to behold and see, a mystic city by the side of Pangal Bay. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy, calling Tanggug the land they enjoy.
sa miyang Mindanao mabuhay, himahal na mong natawan. Mauswagon, masiglakon, malipayon, pagpano sa katahon. Magpapiling taning kasing-kasing, ang kabanaan o kamalipayon. Di sa kanunay gugmaan magpaibabaw, ang kahusay o kanina. Mabuhay ang iyong Mindanao, itanaan mong natawan. Isag-usap ang kalimar, kami na minahalan. Sa buhat at katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Mabuhay ang iyong Mindanao, itanaan mong natawan. Isag-usap ang kaliwat, kami na minahalay. Sa buhat at katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Hello mga bata! Welcome sa atong klase dinhi sa telebisyon. Mga bata, karong adlaw aduna na usab kitay bag-ong nga leksyon. Andam na ba kamo nga magkat-on mga bata? Ali na, magkat-on na ta. Kagahapon, atong nakat-unan ang bahin sa mga pulong sa pagtahod nga atong gamiton sa pagtimbaya ngadto sa mga membro sa pamilya o sa mas magulang pa. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang bahin sa pagsulti sa mga pulong sama sa I love you, pasaylo ako o sorry, pagsulti og salamat o thank you, o pagsulti sa walay sapayan o you're welcome. O karon mga bata, na ako ipakita ninyo nga video. Ato kining tan-awon o paminawon. Thank you, ma'am. Love you too, Mga bata, ato nakita sa video nga naggamit ko og pulong nga I love you ngadto sa akong mama. Kini mao ang pagpakita og pagmahal ngadto sa membro sa pamilya nga mao ang akong mama. Akong usbon mga bata, ang pagsulti sa pulong nga I love you nagpakita kini og pagmahal ngadto sa atong membro sa pamilya. Mga bata, naanapod ko ilaing video nga ipakita ninyo. An, medyo kaayo kaya nabilin yun ang mong bago nga payong sa tricycle. Okay na ti oy, kapalaka. Salamat, An. Mga bata, atong nakita sa video nga ako naggamit sa pulong nga sorry o pasaylo ako tungod kay akong nabiyaan sa tricycle ang bago nga payong nga pinalit sa akong igsuon nga si Ann. Mga bata, ang pagsulti sa pulong nga sorry o pasaylo ako, mao kini ang pagpakita o pagmahal sa membro sa pamilya. Mga bata, naanapod ko ilaing video nga ipakita ninyo. Ma'am, may alis sa doon. Nakaihatag niyo mo nga pinastuhan. Bahala ka mo. Salamat! Bye! Uy, salamat kaayo, ma'am! Mga bata, dito sa video, atong nakita
nga ako naggamit sa pulong nga salamat o thank you kini tungod kay gitagaan ko og regalo o gift sa akong mama. Mao nga misulti ko og salamat mama. Mga bata, ang pagsulti og salamat mao kini ang pagpakita og pagmahal sa membro sa pamilya. Karon mga bata, atong tan-awon o paminawon ang usa ka video. Na ako ihatag mo. Salamat eh. You're welcome! Mga bata, atong nakita sa video nga ako naggamit sa pulong nga welcome o walay sapayan. Tungod kay ang akong igsuon nga si Ann, nagpasalamat nako. Mao nga ang akong gitumag, you're welcome o walay sapayan. Mga bata, ang pagsulti o welcome o walay sapayan, mao kini ang pagpakita o pagmahal o pagtahod sa mga membro sa pamilya. Mga bata, ang pulong nga you're welcome o walay sapayan, maoy itubag kung anaa kanimoy magsulti o thank you o salamat. Mga bata, karong adlaw atong nakatunan ang mga pulong sama sa I love you, sorry o pasaylo ako, thank you o salamat o pagsulti o walay sapayan o you're welcome. O karon mga bata, na ako ipakita nga video ato kinitan-awon o paminawon. Dong akin, ako ihatag ni mo dong. Tama na, ma. Ayos na. Charan! Wow, kanindot ba? Maoy, salamat, ma. Sampayan. Rice James. Rice James. Oh. Ano yung pupo sa kong bag na hagdan? Salamat, Lo. Walay sapayan, ma. Mga bata, oras na ikaw na pod ang mogamit sa mga pulong sama sa I love you, sorry o pasaylo ako, thank you o salamat, walay sapayan o you're welcome. Ngadto sa imong papa, mama, ate, kuya o uban pang kauban ninyo diha sa balay. Nabuhat na ba ninyo mga bata? Kung inyo na kining nabuhat, very good! Mao kini ang mga sitwasyon. Number 1. Sa dili pa mulakaw paingon, sa bisan asa musulti og I love you mama, I love you papa ug sa uban pang miyembro sa pamilya. Kung imo kining nabuhat, kolore og yellow ang unang kahon. Kung wala kini nimo nabuhat, kolore og brown ang ikaduhang kahon. Number 2. Pananglitan. Sa panahon nga ikaw wala ka namati sa ilang gisulti kanimo, muingon ka nga pasaylo ako lula, pasaylo ako lulo. Kung imo kining nabuhat, kolore og yellow ang unang kahon o koloran og brown ang ikaduhang kahon kung wala kini nimo nabuhat. Number 3. Pananglitan. Kung ikaw nakadawat og regalo o bisan unsang butang gikan sa imong ate o ni bisan kinsa ang imong isulti, salamat o thank you. Kung imo kining nabuhat, kolore og yellow ang unang kahon. Kung wala kini nimo nabuhat, kolore og brown ang ikaduhang kahon. Alang sa dugang nga buluhaton, pilia ang mga hulagway nga nagpakita og pagmahal sa membro sa pamilya. Sama sa pulong nga I love you, pasaylo ako o sorry,
Salamat o thank you. You're welcome o walay sabayan o kuluri kini. O dinhi natapos ang atong leksyon karong adlaw. Daghang salamat mga bata. Bye-bye. Maayong adlaw mga bata! Sa dili pa nato sugdan ang atong pagtulunan karong adlaw, ato sang balikan ang ato nang nakatunan. Atong nakatunan ang letrang W nga adunay tingog nga W. Karon mga bata, atong paminawon ang kanta sa letrang W. Magbasa na kita sa litrang W. Basahon ta siya. Magbasa na kita sa litrang W. Basahon ta siya. Sama sa waling-waling, watawat, walu ug wala. Sama sa water lily, wika, wati ug witer. Magbasa na kita sa litrang W. Basahon ta siya. Basahon ta siya. Mga bata, bali ka paglitok ang ngalan sa letrang W. Kung ang inyong gisulti mao ang letrang W, sakto mga bata! Mga bata, bali ka paglitok ang tingog sa letrang W. Kung ang inyong gisulti mao ang W. Maayo mga bata! Karon mga bata, ato nang sugdan ang atong pagtulunan karong adlaw. Kini mahitungod sa letrang B. Andama og paklia ang inyong self-learning materials, page 40. Diha inyong makita ang letrang B. Karon mga bata, lantawa ang akong baba og paminawa ko kung unsa ang saktong paglitok sa letrang B. B. Akong usbon mga bata. B. Mga bata, tudlua ang unang linya ug magdungan kita sa paglitok sa dakong letrang B.
B. Atong usbon paglitok mga bata. B. Balikon nato sa makausa mga bata. B. Atong balikon paglitok mga bata. B. Karon mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug ilitok ang dakong letrang B. Usba ninyo paglitok mga bata. Balika pa paglitok mga bata. Usba pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang letrang B. Sakto mga bata. Mga bata, tudluan na pud ang ikatulong linya ug magdungan kita sa paglitok sa gamay nga letrang B. B. Atong usbon paglitok mga bata. B. Balikon ta mga bata. B. Usbon ta sa makausa mga bata. B. Karon, tudlua ang ikaupat nga linya ug ilitok ang gamay nga letrang B. Usba ninyo mga bata. Balika pa mga bata. Usba pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang letrang B. Sakto mga bata. Karon mga bata, lantawa ang posisyon sa baba sa hulagway nga inyong makita tapad sa letrang B. Paminawa og sunduga ko ninyo kung unsa ang tingog sa letrang B. B. Akong usbon mga bata. B. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug magdungan kita sa paglitok sa tingog sa dakong letrang B. B. Atong usbon mga bata. B. Balikon nato mga bata. B. Usbon ta sa makausa mga bata. B. Karon mga bata, tudloa pagbalik ang unang linya ug ilitok ang tingog sa dakong letrang B. Usba ninyo paglitok mga bata. Balika pa mga bata. Usba pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang B. Sakto mga bata. Mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug ilitok ang tingog sa dakong letrang B. Usba ninyo mga bata. Balika pa paglitok mga bata. Usba pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang B. Maayo mga bata. Mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug magdungan kita
sa paglitok sa tingog sa gamay nga letrang B. B. Atong usbon mga bata. B. Balikon nato sa makausa mga bata. B. Atong usbon mga bata. B. Karon mga bata, tudlo pagbalik ang ikatulong linya og ilitok ang tingog sa gamay nga letrang B. Usba ninyo mga bata. Balika pa mga bata. Usba pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang B. Sakto mga bata. Karon mga bata, tudlua ang ikaupat nga linya og ilitok ang tingog sa gamay nga letrang B. Balikan ninyo mga bata. Usba pa sa makausa mga bata. Balika pa paglitok mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang B. Sakto mga bata. Karon mga bata, paklia ang page 40 sa inyong activity sheets og sunda ang putol-putol nga linya aron makasulat kamo sa letrang B. Mga bata, samtang nagsulat kamo sa inyong activity sheets, paminawa ang kanta sa letrang B. Magbasa na kita sa dakong letrang B. Basahon ta siya. B, B, B. Magbasa na kita sa gamayng letrang B. Basahon ta siya. B, B, B. Bisama sa bisikleta, basketball, bangka ug bola. Bisama sa bintana, baboy, baki ug baka. Magbasa na kita sa dakong letrang B. Basahon ta siya. B, B, B. Basahon ta siya. B, B, B. Mga bata, samtang nagsulat kamo sa inyong activity sheets, paminawa ko kung unsa ang ngalan sa mga hulagway nga makita sa ubos sa inyong self-learning materials. Ang unang hulagway mao ang baki. B. Baki. Ang ikaduha nga hulagway mao ang baboy. B. Baboy. Ang ikatulo nga hulagway mao ang bulak. B. Bulak. Og din hinatapos ang atong pagtulunan karong adlaw hangtod sa sunod nga higayon mga bata. Daghang salamat. Enjoy!
Magandang umaga mga bata! Kumusta kayo sa araw na ito? Handa na ba kayo sa ating panibagong leksyon? Ako si Teacher Popoy. Sa araw na ito, ating sisimulan ang ating panibagong leksyon sa Filipino. Mga bata, basahin natin ang mga pangalan ng mga larawan na nagsisimula sa cluster PL. Ang cluster PL ay may tunog na P. Ngayon, kilalanin at babasahin natin ang mga pangalan na nasa larawan. Basahin natin ang pangalan ng plato, plaster, planeta, planggana, plaka, plauta, florera, plancha. Ngayon, basahin na ninyo ang mga salita na makikita sa screen. Simulan na ninyo mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na plato, tama mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na plaster, magaling mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na planeta, tama mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na planggana, magaling mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na plaka, tama mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na plauta, magaling mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na plancha, tama mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na florera, magaling mga bata. Ngayon mga bata, basahin na ninyo ang mga parirala na may mga salitang nagsisimula sa cluster PL na may tunog na P. Basahin ang mga paririla na inyong makikita sa screen. Halimbawa mga bata, ang plato. Simulan na ninyo mga bata. Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang plaster, magaling mga bata. Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang planeta, tama mga bata. Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang planggana, magaling mga bata. Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang plaka, tama mga bata. Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang plauta, magaling mga bata. Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang plancha, tama mga bata.
Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang plurera, magaling mga bata! Ngayon mga bata, basahin na ninyo ang mga parirala na inyong makikita sa screen. Simulan na ninyo mga bata! Ngayon, babasahin ko uli isa-isa ang mga parirala at alamin ninyo kung tama ba ang inyong pagbasa sa mga parirala. Ang plato at ang plurera. Ang plaka at ang plaster. Ang planggana at ang plancha. Ang plauta at ang planeta. Mga bata, basahin na ninyo ang mga pangungusap na inyong makikita sa screen. Simulan na ninyo mga bata. Kung ang pangungusap ay binasa ninyo na ang plato ay bilog, tama! Kung ang pangungusap ay binasa ninyo na may bulaklak sa plurera, magaling! Kung ang pangungusap ay binasa ninyo na hinahanap ni nanay ang plancha, tama! Kung ang pangungusap ay binasa ninyo na ang planggana ay may tubig, magaling! Kung ang pangungusap ay binasa ninyo na magaling tumugtog ng plauta si Pipoy, magaling! Ngayon mga bata, basahin na ninyo ang isang tula na inyong makikita sa screen na pinamagatang ang plato. Simulan na ninyo mga bata. Ngayon, babasahin ko ang tula at alamin ninyo kung tama ba ang inyong pagbasa sa tula. Ang plato. Ang plato ay isang bagay na kadalasan makikita sa kusina. Sa mabuting paraan, ito ay sisidlan ng mga pagkain. May plato na malaki, maliit, at may iba't ibang disenyo. Pagkatapos gamitin ang mga plato, ito ay hugasan ng wasto at ilagay sa wastong lalagyan nito. Kung ang tula ay binasa ninyo katulad ng aking pagbasa, magaling! Para sa inyong gawain, mga bata, tingnan ang ibabang bahagi ng tula na inyong binasa at sagutin ang mga tanong na inyong makikita. At dito nagtatapos ang ating leksyon. Hanggang sa muli mga bata. Sana'y may natutunan kayo sa araw na ito. Enjoy! Ug karon, ang atong mga kabataan sa grade 1, grade 2 ug grade 3 pabilin nga maminaw para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Sige, pagplaster na!
Para sa mga bata sa Grade 3 MTB, magamit ang kombinasyon sa prefix o root word as clues aron makuha ang kahulugan sa usa ka pulong. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang paggamit sa kombinasyon sa prefix o root word as clues aron makuha ang kahulugan sa pulong. Ang inyo usa buluhaton, inighuman ining atong leksyon, usa ka written activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa Grade 3 MTB, pages 1, 2, and 3. Mga bata, ang root word mao ang mga pulong nga adunay kahulugan bisan wala pay nadugang nga uban pang silaba sa unahan ug ulahian. Ang affixes mao kini ang mga silaba nga idugang sa unahan o ulahian sa usa ka pulong o root word para makamugna og bag-ong pulong o kahulugan. Adunay duha ka klase ang affixes, nga mao ang prefix o suffix. Ang prefix mao kini ang silaba nga mabasa sa dili pa ang root word. Mao kini ang pipila ka mga silaba nga pwede madugang sa unahan. Ang silaba nga mo og mu, ang kahulugan niini nga mga silaba kay wala pagibuhat o nahitabo ang aksyon, pananglitan. Ang prefix nga mo, dungagan sa root word nga kaon, mahimo kining mukaon. Ang prefix nga mo, dungagan kini sa root word nga eskwela, mahimo kining mueskwela. Ang prefix nga mo, sumpayan sa root word nga lakaw, mahimong mulakaw. Kini nga mga pulong nagpasabot nga wala pagibuhat o nahitabo ang aksyon. Ang mga silaba nga ni, ning, na, gi, mi, nagpasabot nga nahumana o gibuhat na ang aksyon, pananglitan. Ang prefix nga ni, sumpayan sa root word nga lakaw, mahimong nilakaw. Ang prefix nga ning, sumpayan sa root word nga eskwela, mahimo kining ning eskwela. Ang prefix nga gi, sumpayan sa root word nga hunong, mahimo kining gihunong. Kini nga mga pulong nagpasabot nga nahumana o gibuhat na ang aksyon. Ang silaba nga ka, nagpasabot nga ang pulong nga naghulagway mamahimong pungan o noun, pananglitan. Prefix nga ka, sumpayan sa root word nga lipay, mahimong kalipay. Prefix nga ka, sumpayan sa root word nga luoy, mahimong kaluoy. Ang prefix nga ka, sumpayan sa root word nga limpyo, mahimo kining kalimpyo. Ang prefix nga ka, sumpayan sa root word nga hugaw, mahimo kining kahugaw. Og ang prefix nga ka, sumpayan sa root word nga mingaw, mahimo kining kamingaw. Pananglitan mga bata, atong badlisan ang husto nga kahulugan sulod sa kahon nga gipasabot sa pulong nga adunay prefix o root word. Una, diha inyong makita ang pulong mukaon. Nagamit kini sa prefix nga mo o root word nga kaon. Mukaon. Inyong makita ang pulungan. Padulong pamukaon, humana og kaon. Diha inyong makita usab nga adunay badles ang pulungan nga padulong pa mukaon
Tungod kay mao kini ang husto nga kahulugan sa pulo nga mukaon. Ang pulo nga mukaon adunay prefix nga mo nga ang buot pasabot wala pa kini gibuhat. Ikaduha, diha inyong makita ang pulong nisayaw. Aduna kini prefix nga ni o root word nga sayaw. Diha usab sulod sa kahon inyong makita ang pulungan. Humana og sayaw, nipadayon og sayaw. Inyo usab makita nga adunay badless ang humana og sayaw tungod kay mao kini ang husto nga kahulugan sa pulo nga nisayaw. Ang pulo nga nisayaw adunay prefix nga ni, nga ang pasabot kay gibuhat na ang aksyon. Karon adto na ta sa inyong buluhaton. Paklia ang page 3 sa inyong RBI Learning Materials. Badlisi ang husto nga kahulugan nga anaa sulod sa kahon, nga maoy gipasabot sa pulo nga adunay prefix o root word. Para sa mga bata sa grade 3 English, mabasa ang mga pulong nga adunay initial consonant blends nga PR, CL, FR, TW. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pagbasa sa mga pulong nga adunay initial consonant blends nga PR, CL, FR, TW. Mga bata, paklia ang inyong self-learning materials sa grade 3 English, pages 10 and 11. Mga bata, consonant blends are also known as consonant clusters that form distinguished sounds. These blends may occur in initial or final positions. Initial consonant blend is a cluster of consonant sounds at the beginning of a word. Final consonant blend is a cluster of consonant sounds at the end of a word. For example, pray, pray. The initial consonant blend of the word pray is PR, pray. Clock, clock. The initial consonant blend of the word clock is CL, clock. For additional information, kindly read your self-learning material and answer the activity in your activity sheets. Para sa mga bata sa grade 3 MTB, maila ang hyperbole sa pahayag. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pag-ila sa hyperbole sa pahayag. Ang inyo usab buluhaton inighuman ni ining atong leksyon usa ka written activity. Paklia ang inyong self-learning materials sa grade 3 MTB, page 18.
Mga bata, ang hyperbole usa ka figurative language o masumbingayong pamulong nga gipahayag sa eksaherasyon. Mahimo kini nga magpasobra o grabe nga kakulang sa kamatuoran o kahimtang sa usa nga gihulagway. Pananglitan mga bata, paminawan ninyo ang pahayag. Abot sa langit ang gugma ni Anton sa akong higala. Akong balikon mga bata. Abot sa langit ang gugma ni Anton sa akong higala. Mga bata, ang maong pahayag usa ka hyperbole. Gagamit kini og mga pulong abot sa langit nga usa ka eksaherasyon sa pagpadayag sa gugma ni Anton. Maong ang buot ipasabot sa pahayag nga abot sa langit ang gugma ni Anton sa akong higala, mao ang gimahal niya og ayo ang usa ka tawo. Para sa dugang kasayuran, basaha ang pages 18 and 19 sa inyong self-learning materials. Para sa inyong buluhaton, paklia ang page 19 sa inyong activity sheets. Badlisi ang mga pulungan nga nagpahayag og hyperbole o pagpasobra sa pahayag. Para sa mga bata sa Grade 2 Health, mahulagway ang pamaagi sa pag-atiman sa mata aron malikayan ang common childhood health conditions. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang paghulagway sa pamaagi sa pag-atiman sa mata aron malikayan ang common childhood health conditions. Ang inyo usa buluhaton, inighuman ni ining atong leksyon, usa ka written activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa Grade 2 Health, pages 1 and 2. Mga bata, ang mata, dalunggan, ilong, buhok ug panit adunay dakong katabang sa atong lawas. Kini nga mga parte sa lawas kinahanglan nga pagaatimanon aron malikayan ang mga sakit nga makaapekto sa lawas sa tawo. Ang mata, mao nga parte sa lawas ang usa nga makahatag og impormasyon sa atong palibot pinaagi sa paglantaw. Atong atimanon sa husto aron malikay kita sa mga problema sa mata sama sa sore eyes. Ang sore eyes usa ka impeksyon sa mata nga makatakod nga makuha nato sa palibot sama sa abog o mga hugaw. Mao kini ang mga pamaagi sa pag-amping sa mga mata. Una, mogamit og anti-radiation nga antipara kung mogamit og computer o laptop aron maproteksyonan ang mata gikan sa makadaot nga radiation. Ikaduha, gikinahanglan nga adunay maayong siga sa suga kung magbasa aron malikayan ang pagsakit sa mata. Ikatulo, gikinahanglan nga hugasan ang mga mata gamit ang limpyong tubig kung adunay mga abog nga nasulod niini aron malikayan ang impeksyon. Ikaupat, makanunayon ang pagpa-check up sa doktor aron malikayan ang problema sa mata.
Og ikalima, magsulob og proteksyon sa mata sama sa antipara kung adunay buhaton nga peligro nga makapuling o makaigo sa mata. Sa page 5 and 6 sa inyong RBI Learning Materials, makita ang pananglitan. Atong basahon ang sitwasyon mga bata. Nagpasiga og suga si Mara sa pagbasa sa iyang self-learning materials panahon sa gabii aron dili madaot ang iyang mata. Karon mga bata, unsay gibuhat ni Mara aron dili madaot o magsakit ang iyang mata sa pagbasa panahon sa gabii? Kung ang inyong tubag mao ang nagpasiga og suga si Mara, sakto! Nagpasiga og suga si Mara aron dili madaot o magsakit ang iyang mata. Diha inyong makita nga adunay check ang kahon tungod kay ang sitwasyon naghulagway sa husto nga pamaagi aron klaro kaayo ang mga letra sa basahon panahon sa gabii ug dili madaot o magsakit ang mga mata. Ang pagbasa nga hinay ang siga sa suga mao'y usa ka hinungdan nga magsakit ang atong mata. Para sa inyong buluhaton, paklia ang pages 6 and 7 sa inyong RBI Learning Materials. Butangi og check ang kahon tapad sa numero kung naghulagway kini sa husto nga paagi sa pag-amping sa mga mata og X usab kung wala. Para sa mga bata sa grade 2 Mathematics, mapakita og masulat ang related equation sa multiplication gamit ang repeated addition. Mga bata, karong adlaw atong kat-unan ang pagpakita og pagsulat sa related equation sa multiplication gamit ang repeated addition. Paklia ang inyong self-learning materials sa grade 2 Mathematics, pages 12, 13, 14, 15, 16, and 17. Mga bata, multiplication ang tawag sa kinatibuk ang grupo o hutong sa mga butang. Multiplicand ang tawag sa mga numero nga gipadaghan. Multiplier usab ang tawag sa mga numero nga nagpadaghan. O product ang tawag sa tubag sa multiplication. Makuha nato ang tubag sa multiplication pinaagi sa pabalik-balik nga pagdugang o repeated addition. Pananglitan mga bata, tulo ka grupo sa 5 o 5 times 3 equals 15. Ang 5 o 5 gitawag kana og gipadaghan o multiplicand. Ang numero nga tulo o 3 gitawag kana og nagpadaghan o multiplier. Og ang numero nga napulog 5 o 15 gitawag kana nga tubag o product. Mga bata, base sa gipakita atong nahibaluan nga ang multiplication mao ang tawag sa kinatibuk ang grupo o hutong sa mga butang. Makuha nato ang tubag niini pinaagi sa pagbalik-balik nga pagdugang.
Kung gamito nato ang pabalik-balik nga pagdugang sa tulo ka grupo sa 5, makakuha kita og tubag nga napulog 5 o ang 5 dungagan og 5, dungagan na pod og 5, mahimo kining napulog 5. O 5 plus 5 plus 5 equals 15. Mga bata, diha usab inyong makita ang tulo ka hugpong sa mga balay. Ang kada hugpong aduna kini 5 ka balay. Kung atong iphon ang mga balay nga adunay tinag-5, makakuha kita og tubag nga napulog 5. Ang 5 ka balay, dungagan og 5 ka balay, dungagan na pod og 5 ka balay, mahimo kining napulog 5. Mao nga sa tulo ka grupo sa 5 o 5 times 3 equals 15. Pananglitan sa number 1 mga bata. 4 times 3 equals 12 o tulo ka grupo sa 4. Buot pasabot, atong ibalik-balik pagdugang ang tulo ka grupo sa 4. 4, dungagan og 4, dungagan na pud og 4, mahimo kining napulog 2 o 4 plus 4 plus 4 equals 12. Mao kana ang pabalik-balik nga pagdugang. Karon mga bata, lantawan ninyo ang ilustrasyon. Diha inyong makita ang tulo ka hugpong sa mga mangga. Ang kada hugpong aduna kini 4 ka mangga. 4 ka mangga, dungagan og 4 ka mangga, dungagan na pud og 4 ka mangga, aduna kitay napulog 2 ka mga mangga. Tulo ka grupo sa 4 o 4 times 3 equals 12 o 4 plus 4 plus 4 equals 12. Karon mga bata, para sa dugang kasayuran, basaha ang inyong self-learning materials ug basaha ug buhata ang mga buluhaton nga makita sa inyong activity sheets. Para sa mga bata sa Grade 1 MTB, mahatag ang pulong ni Garay o rhyming words para makumpleto ang balak. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang paghatag sa pulong ni Garay o rhyming words para makumpleto ang balak. Paklia ang inyong self-learning materials sa Grade 1 MTB, pages 20 and 21. Mga bata, ang rhyming words o pulong ni Garay ang tawag sa pulong nga pareha ang katapusang tingog. Makita kini sa katapusang pulong sa linya sa balak, kanta, o tigmo. Pananglitan mga bata, paminawan ninyo ang balak o poem hitungod sa unggoy. Unggoy. May unggoy kong gamay, gisugo ko og kamunggay. Nganong nagdugay-dugay, kay nakakita og sumbagay. May unggoy kong dako, gisugo ko og tabako.
nganong gaduko-duko. Kay nakakita og usa kadako. Mga bata, inyong nadungog ang balak nga naguluhang unggoy. Mga bata, atong paminahon pagbalik ang una o ikaduha nga linya sa atong balak o poem. Atong paminahon mga bata. May unggoy kong gamay, gisugo ko og kamunggay. Atong nadungog sa una ug kaduha nga linya sa atong balak o poem ang pulong gamay ug kamunggay. Mga bata, ang gamay ug kamunggay, mga pulong ni garay o rhyming words tungod kay magkapareho man ang katapusang tingog ni ini. Gamay, kamunggay. Karon mga bata, ang pulong nga naay badli sa balak o poem mao ang mga pulong nga nigaray o rhyming words. Tungod kay magkapareho man ang katapusang tingog ni ini. Karon mga bata, para sa dugang kasayuran, basaha ang inyong self-learning materials ug basaha ug buhata ang mga buluhaton nga makita sa inyong activity sheets. Para sa mga bata sa Grade 1 Araling Panlipunan, masulti ang kamahinungdanon sa matag miyembro sa pamilya. Mga bata, karong adlaw atong kat-una na pagsulti sa kamahinungdanon sa matag miyembro sa pamilya. Paklia ang iyong self-learning materials sa Grade 1 Araling Panlipunan, pages 1, 2, and 3. Mga bata, ang matag miyembro sa pamilya mahinungdanon. Tungod kay ang matag usa adunay katungdanan. Ang amahan mao ang haligi sa pamilya. Kasagaran, siya ang nangita aron masuportahan ang iyang pamilya sa adlaw-adlaw nga panginahanglanon. Ang inahan mao'y katimbang ni Papa. Tigdumala siya sa mga panginahanglanon sa panimalay. Siya ang mahibilin sa balay aron mag-atiman sa mga anak. Siya ang una magtutudlo sa mga bata. Si ate o kuya mao'y katabang o kaabag sa mga ginikanan sa pagbuhat sa mga buluhaton sa balay. Mga bata, mahinungdanon ang pagtinabangay sa mga miyembro sa pamilya sa pagbuhat sa mga buluhaton diha sa panimalay. Niining paagiha, mapadali ang trabaho o magpuyong malinawon ang pamilya. Pananglitan mga bata, diha sa inyong self-learning materials inyong makita ang hulagway ni ate. Si ate ang katabang ni mama sa buluhaton sa balay sama sa pagpanglaba. Karon mga bata, para sa dugang kasayuran, basaha ang inyong self-learning materials ug basaha ug buhata ang buluhaton nga makita sa inyong activity sheets. Mao kadto ang pagtulunan sa atong mga kabataang grade 1, grade 2 o grade 3. Daghan kaayong salamat sa padayon nga pagpaminaw alang sa pagkat-on karong adlaw. Daghan usab nga salamat sa atong mga ginikanan nga pabilin nga nagabay sa atong mga kabataan.
ug karon ang atong mga kabataan sa grade 4, grade 5, and grade 6 magplaster na para sa inyong mapagtulunan karong adlaw. Para sa mga bata sa grade 4 mathematics, differentiates prime from composite numbers. Mga bata, today we are going to learn how to differentiate prime from composite numbers. At the end of this lesson, you are going to answer a written activity. Now, kindly open your RBI learning materials on page 1. You can see and read in the information that prime and composite numbers are the two types of numbers that differ based on the number of factors they have. A prime number is the one that has only two factors, and a composite number has more than two factors. A factor is a value that can divide a number or an expression evenly. A prime number is a number which has exactly two factors, 1 and the number itself. A composite number has more than two factors, which means apart from getting divided by 1 and the number itself, it can also be divided by at least one number. Remember, the number 2 is the only even prime number. Other even numbers can be divided by 2. So, the even numbers which can be divided by 2 are not prime numbers. All even numbers apart from 2 are composite numbers. The numbers 0 and 1 are neither considered as a prime number nor a composite number. To identify prime and composite numbers, check the divisibility of the numbers or simply list down the factors of the numbers. A number which can only be divided by 1 and itself is a prime number. A number which more than two factors is a composite numbers. For example, the numbers 5 and 6. So diha sa inyong RBI learning materials, inyong makita ang factors ni 5 o ni 6. Atong unahon si number 5. Ang mga factors ni number 5 are 1 ug ang iyang kaugalingon nga number 5. So naaray duha ka factors ang 5, ang 1 ug ang 5. Therefore, makaingon ta nga ang number 5 is a prime number. Dira sa inyong RBI learning materials, inyo pong makita ang mga factors ni 6. Mao ang 1, 2, 3, and 6. Therefore, makaingon ta nga ang 6 composite number kay more than 2 man ang iyahang factors. Remember, we don't have to find all the factors of a given number to determine whether it's prime or composite. As soon as we find more than 2 factors, a given number is composite. So dili na to kinahanglan pangitaon tanan ang factors sa usa ka number. As long as makakita na tag more than 2 factors sa usa ka number, makaingon na ta nga ang number is a composite number. Now, let's have example 1. Let us identify the given numbers whether they are prime or composite. So diha sa inyong RBI learning materials, inyong makita nga adunay upat ka numbers na sulod sa box. Mao ang 26, 11, 15 ug 17. Karon atong i-identify ng mga numbers kung prime ba siya or composite. Here's how you do it. First, think of each number as a product of 2 factors. Second,
write the number as a product of two factors. Third, list down the factors of that number. So sa inyong RBI learning materials, makakita mo usa ka table nga naay upat ka columns. Sa unang column, atong makita ang mga numbers nga atong i-identify kung prime ba siya or composite. Sa ikaduha nga column, inyong makita ang product of two numbers. Sa ikatulo nga column, inyong makita ang mga factors sa number nga gihatag. O sa ikaupat nga column, ato nang i-identify kung prime ba or composite ang number nga gihatag. So for example, number 26. Ang una natong buhaton kay mangita ta og duha ka number nga inig times nato ang answer 26. So dira sa inyong RBI learning materials inyong makita nga 1 og 26 kung atong i-multiply ang answer 26. Ang 2 og ang 13 kung atong i-multiply ang answer kay 26. Maunang diha sa ikatulo nga column under sa factors inyong makita nga ang mga factors ni 26 kay 1, 2, 13, and 26. So, kay more than 2 man ang ihang factors, therefore, diha sa ikaupat nga column, inyong mabasa ang word nga composite. Kay ang number 26 is a composite number. Padayon ta, adto ta sa number 11. Una natong buhaton, mangita ta og duha ka numbers nga inig atong i-multiply, mo answer siya og 11. Diha sa second column, inyong makita nga kung atong i-multiply ang 1 og 11, ang answer is 11. Mga bata, ang 1 og 11, mauranay duha ka numbers nga inig times nato, mo answer siya og 11. Therefore, sa ikatulo nga column under sa factors, inyong mabasa nga ang factors ni number 11 kay 1 and 11 only. There are only 2 factors. Therefore, sa ikaupat nga column, inyong mabasa ang word nga prime. Because ang number 11 is a prime number. Tungod kay, duha lang iyang factors. Ang 1 ug ang iyang kaugalingon nga 11. Now, let's have another example. The number is 15. Una natong buhaton, mangita tag duha ka numbers nga inig times nato mo answer og 15. Sa ikaduha nga column, inyong makita nga kung atong i-multiply ang 1 ug ang 15, ang answer 15. Kung ato pong i-multiply ang 3 ug 5, ang answer kay 15. So sa ikatulong column, inyo dayong ilista ang mga factors. Ang mga factors ni 15 kay 1, 3, 5, and 11. Ang factors ni 15 are more than 2. Therefore, sa ikaupat nga column, inyong mabasa ang word nga composite because 15 is a composite number. Now, let's have number 17. Una natong buhaton, mangita tag duha ka number nga inig times, ma-answer kay 17. Diha sa ikaduhang column, inyong makita nga kung i-times nato ang 1 og 17, ang answer kay 17. Mga bata, ang 1 og 17, maura na ang duha ka numbers nga kung atong i-multiply ang answer 17. That is why sa ikatulo nga column, inyong makita og mabasa nga ang factors ni 17 kay 1 and 17. There are only 2 factors. Ang 1 ug ang 17. That is why sa ikaupat nga column, inyong mabasa ang word nga prime because 17 is a prime number. Kaya ang iyang factor, 1 raman og ang iyang kaugalingon nga 17. Nakuha nyo ba mga bata? Magaling! Now, for your activity, kindly open your RBI learning materials on page 2. You are going to identify whether the given numbers are prime or composite numbers by completing the table below. Now, it's time for you to do your activity.
Para sa mga bata sa Grade 4 Music, create simple melodic lines. Today, we're going to learn how to create simple melodic lines. Ang gawain ninyo pagkatapos ng leksyong ito ay isang performance activity. Pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 1. Inyong makikita at mababasa sa impormasyon na ang melodic line ay binubuo ng mga nota upang mabuo ang isang musical phrase para makalikha ng isang himig o melody. Ang isang melodic line ay may maraming katangian, gaya ng una, pitch. Ang pitch ay ang pagtaas o pagbaba ng tono. Pangalawa, interval. Ang interval ay ang distansya at ugnayan sa pagitan ng dalawang mga pitch o nota. Pangatlo, range. Ang range ay ang pagitan ng pinakamababa at pinakamataas na mga tono ng isang himig, isang instrumento o isang boses. Pang-apat, shape. Ang shape ay ang direksyon ng isang himig kung ito ay paitaas o pababa o mananatiling static. Pang-lima, phrase. Ang phrase ay isang solong unit ng musika na may ganap na kahulugan sa musical kapag ito ay narinig. Pang-anim, cadence. Ang cadence ay anumang bahagi ng isang musical piece na maaaring may punto ng pagtatapos. Pang-pito, counter melody. Ang counter melody ay isang himig o melody na tinutugtog kasabay ng pangunahing himig o melody. Ngayon, para sa ating halimbawa, alamin natin kung paano sumulat ng isang melodic line at kung ano ang mga dapat isaalang-alang na mga katangian sa pagbuo nito. Mga bata, tingnan at pag-aralang mabuti ang melodic line na inyong makikita sa inyong RBI Learning Materials. Mga bata, ito ay halimbawa ng isang maikling melodic line. Ang melodic line na ito ay binubuo ng dalawang musical phrase. Ang dalawang musical phrase ay binubuo ng mga nota na may pitch, interval, range, shape, cadence, pero walang counter melody dahil iisang melody lamang ang ipinapakita sa melodic line na ito. Ang mga notang may asul na bilog ay ang pinakamababa at pinakamataas na pitch sa melodic phrase. Ang mga bilang ng numero na kulay pula ay ang interval ng bawat magkasunod na nota. Ang shape naman ng himig ng melodic line na ito ay depende sa phrase nito. Ang unang phrase ay may shape na papataas habang ang ikalawang melodic line naman ay may pababang shape. Ang cadence naman ng melodic line na ito ay ang dalawang magkasunod na nota sa hulihan ng bawat phrase na may kulay lila. Ang lahat ng ito ay mga katangiang dapat isaalang-alang upang makabuo o makasulat ng isang melodic line. Ngayon mga bata, para sa inyong gawain, sumulat ng isang maikling melodic line. Ngayon, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa Grade 5 Filipino na isusulat ang paksa o layunin ng napakinggang kwento o usapan o talata. Mga bata, sa araw na ito, pag-aralan natin kung paano na isusulat ang paksa o layunin ng napakinggang kwento o usapan o talata. Ang gawain ninyo pagkatapos ng leksyong ito ay isang performance activity. Pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 1. Sa impormasyon, inyong makikita at mababasa na ang paksa ay maaaring ang bahagi ng akda o pangungusap na binibigyan ng pokus o tuon sa akda o pangungusap. Ang paksa ng isang akda ay tinatawag din na tema. Ito ay mahalaga sapagkat ito ang nagbumulat sa mga mambabasa kung ano ang magiging epekto ng kilos ng isang karakter sa kwento, nobela o sanaysay sa kabuuang takbo ng kwento. Ang paksa ay ang iniikutang diwa sa isang talata. Ito ang pangkalahatang kaisipan sa isang teksto. Ang layunin ay ang punto ng isang teksto. Ito ang nais na iparating ng manunulat sa kanyang mga mambabasa. Ang layunin ng kwento ay maaaring A. Magbigay ng impormasyon. B. Manghikayat.
C. Magbigay ng payo. Ang talata ay binubuo ng mga pangungusap na may tema at paksa. Ang kwento ay isang akdang pampanitika na likha ng guni-guni at bungang isip na hango sa karanasan o pangyayari sa buhay. Ang usapan ay ang pakikipag-ugnayan ng dalawang tao o higit pa na may isang paksang tinatalakay. Ngayon, para sa ating halimbawa, pakinggan natin ang kwento upang maibigay natin ang paksa o layunin ng kwento. Halimbawa A. Ang mahiwagang hardin ng matandang babae. Noong unang panahon, may isang matandang babae na may magandang hardin ng mga bulaklak sa tabi ng lawa. Malapit ang matandang babae sa mga mangingisdang naninirahan sa kalapit na baryo. Madalas na bumisita ang mga mangingisda at ang kani-kanilang pamilya sa matandang babae upang magbigay ng isda kapalit ng ilang magaganda at mababangong bulaklak mula sa hardin. Naniniwala ang mga mangingisda na mayroong angking kapangyarihan ang matandang babae dahil palaging nagliliwanag ang kapaligiran na may kasamang magandang babae at duwendeng tumutulong sa pag-aalaga ng tanim. Sinubukan nilang tanungin ang matanda, ngunit sinabi ng matanda na wala siyang kasama. Isang araw ay may isang mag-asawa na bumisita sa baryo at nakita nila ang magandang hardin. Pumasok sila at pumitas ng bulaklak na walang pahintulot. Nakita sila ng matanda at pinakiusapang umalis, ngunit pinagkatuwaan lamang dahil sa pangit nitong anyo. Dahil sa kalapastangan ng dalawa, ginawa silang magandang kulisap. Noon din ay nagbago ang anyo ng dalawa. Naging paru-paro at nakita lamang ng taumbayan na may kakaibang kulisap na aaligid-aligid sa mga bulaklak. Unang tanong, ano ang paksa ng napakinggang kwento? Ang sagot ay, ang paksa ng kwento ay ang mahiwagang hardin ng mga bulaklak ng matandang babae. Paliwanag. Ang sagot sa tanong ay ang paksa ng napakinggang kwento. Ang kwento ay tungkol sa mahiwagang hardin ng mga bulaklak ng matandang babae na siyang pangkalahatang kaisipan. Ito ang binibigyan ng focus o tuon sa kwento. Ito ay mahalaga dahil ito ang nagmumulat sa mga mambabasa kung ano ang magiging epekto ng kilos ng isang karakter sa kwento, nobela o sanaysay sa kabuuang takbo ng kwento. Ikalawang tanong, ano ang layunin ng napakinggang kwento? Ang sagot ay, ang layunin ng kwento ay ang magbigay ng payo sa mga mambabasa. Paliwanag. Ang sagot sa tanong ay ang layunin ng kwento. Ito ay ang punto na nais iparating ng kwento. Layunin ng nasabing kwento na magbigay ng payo sa mga mambabasa. Ngayon, para sa halimbawa B tungkol sa usapan at halimbawa C na tungkol sa talata, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 2. At para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 3. Basahin ang sumusunod na kwento o usapan o talata. Isulat ang paksa sa napakinggang kwento o usapan o talata. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa Grade 5 Music, identifies the pitch names of each line and space on the F clef on the staff. Mga bata, today we are going to learn how to identify the pitch names of each line and space on the F clef on the staff. Ang gawain ninyo pagkatapos ng leksyong ito ay isang performance activity. Pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials, page 1. Sa impormasyon, inyong makikita at mababasa na isang mahalagang paraan upang epektibong maibahagi ang musika ay ang wastong pagsusulat nito.
Bukod sa kaalaman sa mga notes at rest, mahalaga rin na matutunan natin ang iba pang simbolong ginagamit sa musika. Ang isa sa pinakapangunahing simbolo na mahalaga nating matutunan ay ang staff. Ito ay binubuo ng 5 guhit na pahalang. Sa pagitan ng mga guhit ay may puwang o space. Ang isang mahabang staff ay maaaring hatiin sa maliliit na bahagi na tinatawag na measures. Ito ay naggagawa sa pamamagitan ng paglagay ng mga bar line, gaya ng inyong nakikita sa inyong RBI learning materials. Ang bawat linya at puwang sa staff ay may kani-kaniyang pitch name at tono ayon sa isa pang mahalagang simbolo ng musika na tinatawag na clef. Ang clef ay isang simbolo sa musika na matatagpuan o makikita sa pinakakaliwang bahagi ng staff. Ito ang tumutukoy sa eksaktong lokasyon ng bawat tono o pitch sa staff. Mayroong iba't ibang uri ng clef sa musika. Ang dalawa sa pinakamadalas na gamitin na clef ay ang G clef at F clef. Ang F clef ay isang simbolo ng musika na tinatawag ding bass clef. Karaniwang ginagamit ang F clef sa range ng boses ng mga lalaki, tulad ng bass at tenor. Masdan ang larawan sa ibaba. Ito ang 5 pitch name na kumakatawan sa mga linya sa simbolong F clef. Mula sa ibaba, G, B, D, F, at A. Para mas madali nating matandaan ang mga pitch names sa linya ng F clef, maaari tayong gumawa ng acronym na makikita sa ibaba. Green bosses drives fast always. Ngayon, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 3. Ito ang 5 pitch name na kumakatawan sa mga space sa simbolong F clef. Ang mga pitch names sa F clef ay ang sumusunod: A, C, E, G. Para mas madali nating matandaan ang mga pitch names sa space ng F clef, maaari tayong gumawa ng acronym na makikita sa ibaba. All cows eat grass. Ngayon, para sa ating halimbawa, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 4. Tingnan ang halimbawang pitch name sa linya ng F clef staff. Ito ang 5 pitch name na kumakatawan sa mga linya sa simbolong F clef. G, B, D, F, A. Ito ang mga acronym na binuo para madaling matandaan ang mga pitch names na napapaloob sa linya ng simbolong F clef staff. Mula sa ibaba, green bosses drives fast always. Ngayon, para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 5. Tukuyin at isulat ang pitch name sa space ng simbolong F clef staff. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa grade 6 Mathematics, finds the missing term in a proportion. Mga bata, today we are going to learn how to find the missing term in a proportion. At the end of this lesson, you're going to answer a written activity. Now, kindly open your RBI learning materials on page 1. You can see and read in the information that a proportion is a statement of equality between two ratios. When two ratios are equal, a proportion is formed. Each part of a proportion is called term. Proportional ratios could be in column form or fraction form. Now, let's have example 1. Let us learn how to find the missing term of a proportion with ratios in a column form.
Sa inyong RBI Learning Materials, inyong makita ang example A. Mao na ang example sa proportion written in column form. 8:5 equals n is to 20. Ang 8 ug ang 20 gitawag kanag extremes. Ang 5 ug ang n gitawag kanag means. Karon atong pangitaon ang number nga equivalent ni n to make the proportion correct. Here are the steps. Number 1, multiply the means and the extremes. So ang una natong buhaton is i-multiply ang duha ka means ug ang duha ka extremes. Atong nahibaw-an kaganina nga ang means kay 5 ug n ug ang extremes kay 8 ug 20. Ato ka na karong i-multiply. Unahon na to ang means. 5 times n equals 8 times 20. 5 times n equals 5n equals 8 times 20 equals 160. So, the equation becomes 5n equals 160. Step 2. Find the value of n. Ato karong pangitaon ang value ni n. 5n equals 160. Now, to find the value of n, we will divide both sides by 5. So, to find the value of n, we will divide both sides by 5. 5n divided by 5 equals 160 divided by 5. 5n divided by 5 equals 1n or n. 160 divided by 5 equals 32. So, n equals 32. Step 3. Write the complete proportion by replacing n with the derived n value. So, ato na karong isulat ang kumpleto nga proportion gamit ang value ni n which is 32. So, ang proportion mahimong 8:5 equals 32:20. Mga bata, remember, you can check if the two ratios are proportion by multiplying the means and the extremes. Mga bata, atong ma-check kung ang duha ka ratio nag-form og proportion by multiplying the extremes and the means. Kung ang ilang product kay equal, meaning they are proportional. For instance, kung atong i-multiply ang means sa atong proportion, which are 32 and 5, the answer will be 160. Kung atong i-multiply ang extreme sa atong proportion nga 8 ug 20, ang answer kay 160. Their products are the same. So, makaingon ta nga ang duha ka ratios kay proportion. Nakuha niyo ba, mga bata? Magaling! Now, kindly read and study the remaining examples which are found in your RBI learning materials. After that, kindly open your RBI learning materials on page 2. For your activity, you are going to find the missing term of the proportion given. Check your answer. Now, it's time for you to do your activity. Para sa mga bata sa Grade 6 TLE, plan a budget for the family's piggery and poultry raising project. Mga bata, today we're going to learn how to plan budget for the family's piggery and poultry raising project. At the end of this lesson, you're going to answer a performance activity. Now, kindly open your RBI learning materials on page 14.
You can see and read the information about Family's Animal Racing Project. Animal racing is a popular backyard business as well as a means of livelihood of Filipino families. It is one of the most important industries in our country. Number 1. Piggery racing in the Philippines has been a profitable business for Filipinos through the decades. Its popularity is evidently seen among backyards of rural families. An average Filipino family usually raises a small number of pigs to augment their daily needs. On the right side, you can see a picture that shows an example of piggery racing. Number 2. Poultry racing is one of the most important subsectors in the Philippines agricultural sector. Of all the animals reared for human consumption, chickens were the most common, making up most of the production volume of livestock in the Philippines. On the right side, you can see a picture that shows an example of poultry racing. In our quest to find the keys to successful animal farming, we must understand the history and origin of some of the most common breeds of animals found in our locality. We also must investigate factors influencing success in the industry and study sustainable practices to enable us better to prepare for the future. Steps in Piggery Racing Project. Number 1. Consider the pig shelter and fencing. Keep away piglets from predators by placing them in a cool, clean, and safe quarters or shelters. Number 2. Purchase your piglets. Prepare the quality purebred stock from acknowledged breeder. Number 3. Provide pigs enough water. Pigs need more water. The average water consumption per pig is 2 to 4 gallons or 7.6 liters to 15.1 liters. Number 4. Pick out a good feed. Pigs are good at eating. Use pre-mixed feeds to ensure well-balanced diet. A pig will eat an average of 6 to 8 pounds or 2.7 kilos to 3.6 kilos of feed per day. Number 5. Guard pigs against virus and parasites. Vaccination of pigs are given to 8 to 12 weeks old for strong immunity against virus. Worming pigs are done every 4 to 6 weeks. Number 6. Sell your pigs. After 3 months, pigs grown up to 90 kilos to 114 kilos. Steps in Poultry Racing Project. Number 1. Constructing a house and purchasing equipment. Protect the birds from the harsh environmental climatic conditions which may have adverse effect on the chicken's growth and productivity. Number 2. Purchasing chicks. Purchase quality chicks from trusted breeders in your area. Number 3. Feeding. The most important part of poultry farming, where you spend 70% of the total expenses. The amount of feeds consumed is 0.25 pounds per day and 1.5 pounds per week for every chicken. Number 4. Health management. Ensure proper medication system. Vaccinating birds at hatch before they are most susceptible 2 to 7 months is critical to establish early immunity. Number 5. Marketing. Determine the market before starting poultry farming. Marketing influences the profit of your project. Now for the example, kindly open your RBI learning materials on page 16. For example, planning a budget plan for piggery racing project. Read the situation given and fill up the table. In making budget plan for piggery racing project, you need to A. List down the materials needed for the project. B. Put the maximum estimated amount of each material. C. Add the amount of total expenses. D. Subtract the total expenses from the total sales to identify net income.
Now I will read the situation inside the box. Rodel talks to his father about his plan for a piggery project on their vacant pig shelter at the back of their house. He asks help for his father for a capital. Based on his study about the project, piggery is harvested after 90 days or 3 months. Father asks for a project plan from Rodel to make sure that the investment will not just be a waste of money, time, and effort. Rodel's project expenses and projected results are as follows. Number 1. Cost per piglet, 2,000 pesos. Number 2. Cost of feeds per pig, 7,290 pesos. Number 3. Cost of vaccine per pig, 200 pesos. Number 4. Cost of worming per pig, 250 pesos. Number 5. Water consumption per pig, 300 pesos. Number 6. Others per pig, 500 pesos. Rodel started a piggery with 5 piglets. Do you think Rodel has gained or lose after 3 months? Note, estimated cost of the expenses depends on you. Here is Rodel's piggery budget plan. Below you can see a table showing 5 columns. On the first column you can read the materials needed. On the second column you can read the expenses per pig. On the third column you can read the total expenses for 5 pigs. On the fourth column you can read the sales per pig, 110 kilograms times 180 pesos. And on the fifth column you can see the total sales of 5 pigs. Number 1 material is piglet. The expenses per pig is 2,000. The total expenses for 5 pigs is 10,000. And the sales per pig is 9,800 pesos. And the total sales of 5 pigs is 99,000. Number 2 material is feeds per pig. Expenses per pig is 7,290 pesos. The total expenses for 5 pigs is 36,450 pesos. The next material needed is vaccine per pig. Expenses per pig is 200 pesos. The total expenses for 5 pigs is 1,000 pesos. Then the fourth material needed is worming tablets per pig. Expenses per pig is 250 pesos. Total expenses for 5 pigs is 1,250 pesos. Then the next material needed is water consumption per pig. Expenses per pig we have 300 pesos and the total expenses for 5 pigs is 1,500 pesos. The last material needed is miscellaneous or others per pig. Expenses per pig is 500 pesos. Total expenses for 5 pigs is 2,500. Now, on the second to the last row, you can read the total. The total for expenses per pig is 10,540 pesos. The total for the total expenses for 5 pigs is 52,700. And the total sales is 99,000. Now, to get the net income, we will subtract 52,700, which is the total expenses for 5 pigs, from 99,000. So the answer is 46,300. The net income is 46,300 pesos. Note, answers may vary because it depends on the prices of the material you write. Use the maximum estimated price. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Now, for your activity, kindly open your RBI learning materials on page 17. You are going to plan a budget for the family's poultry raising project. Follow the given example. Now it's time for you to do your activity.
Sa ngalan na lang sa kinatibuk ang puwersa sa Tangub City Division sa pagpanguna sa atong Schools Division Superintendent Dr. Agostines Esepi, ingon man sa pag-abag sa atong Assistant Schools Division Superintendent Dr. Lorena P. Serrano, ingon man sa pag-ayuda ug pagsuporta gayud sa atong lokal nga pangagamhanan, pinaagi sa atong halangdong mayor Dr. Jennifer Witan, kining inyong mga magtutudlo sa kahanginan moingon kaninyo, daghan kayong salamat sa inyong pagpakiguban kanamo sulod sa duha ka takna nga tulumanon. Hangtod ugma, bye-bye everyone, God bless us all. Sa mga aral sa mundo, tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tangkop time. Happy Monday! Good morning to all our elementary learners who are watching via FB Live at DepEd Tayo Tangub and Astral Academy. I am Teacher Joford, gikan sa Balok Elementary School. Ako usab si Teacher Divine, gikan sa Tangub City Central School. Ug ako si Teacher Nice, gikan sa Balok Elementary School. And we are your Teacher Facilitators for today. Good morning, Ma'am Divine. Good morning, Ma'am Nice. Okay, so today is Monday, December 13, 2021, and we will be discussing topics from grade 1 to grade 6.
Sa grade 1, ang ilahang subject karon is Araling Panlipunan. Sa grade 2, ang subject karon mo ang mathematics. Sa grade 3, ang inyong subject karon mao ang MTB. Sa grade 4, Mathematics. Sa grade 5, Filipino. Sa grade 6, Mathematics. Karon, teachers, let's see our topics for today. Okay. So sa grade 1 Araling Panlipunan, ang ilahang topic karon is kahalagahan ng bawat kasapi ng pamilya. Sa grade 2, mathematics, ang topic karon mo ang multiplication as repeated addition. Sa grade 3, MTB, ang inyong topic mao ang hyperbole or hyperbole. Dayon ang isa pagyud sa MTB gihapon mao ang combination of prefix and root word. Sa grade 4 Mathematics, prime and composite numbers. Sa grade 5, Filipino, ang topic karon mo ang paksa at layunin sa talata o usapan. Og sa grade 6 Mathematics, ang inyong topic for today mao ang proportion with ratios in a column form. So those are the topics that we will be discussing after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. So, Ma'am Divine, Teacher Nice, ato lang i-remind ang atong mga learners nga ang ikaduhang attendance marker para karong adlaw inyo na karong makita diha ibabaw sa inyong screen. Palihog og sulat kini sa papel or sa inyong SLM para dili kamo maabsinan karong adlaw. So walay pagduway-dugay, teachers, magsugod ta sa atong lesson para sa atong grade 1 learners. Ang subject mao ang Araling Panlipunan ug ang competency mao ang nasasabi ang kahalagahan ng bawat kasapi ng pamilya. Yes, so ang matag miyembro sa pamilya, mahinungdanon tungod kay ang matag usa adunay katungdanan. Yes. Ang amahan mo ang gitawag nato og haligi sa pamilya. Kasagaran siya ang nangita aron masuportahan ang iyang pamilya sa adlaw-adlaw nga panginahanglanon. Sakto ka, Teacher Divine, ug ang inahan usab maoy kaabag ug katimbang ni Papa. Tigdumala siya sa mga panginahanglanon sa panimalay. Siya ang unang magtutudlo sa mga bata. Okay, so mao to ang tulumanon sa amahan ug inahan. Kung si ate ug kuya pod maoy katabang o kaabag sa mga ginikanan sa pagbuhat sa mga buluhaton sa balay. So karon learners, aduna tay mga pahayag atong sutaon kung kini ba nagsulti sa pagkamahinungdanon sa mga miyembro sa pamilya. So diha sa inyong screen inyong makita ang usa ka hulagway ug sa ubos niini inyong mabasa ang pahayag mahitungod sa hulagway nga inyong nakita. So akong basahon karon mga learners ang pahayag mahitungod sa hulagway. Mao kini. Nagtinabangay ang mag-igsuon sa mga buluhaton sa balay. Si ate ang nanghugas og plato, samtang si kuya ang nanilhig sa salog. Karon, atong sutaon, kung kini ba nagsulti sa pagkamahinungdanon sa matag miyembro sa pamilya? Unsa ka, Teacher Divine? Yes, so base sa pahayag nga imong Yes. gibasa, Teacher Ford, no? Ang katunga pahayag, nagsulti gayod sa pagkamahinungdanon sa mga miyembro sa pamilya. Diin si ate ang nanghugas og plato, si kuya pod ang nanilhig sa salog. Okay. Ang pagtinabangay sa mga miyembro sa pamilya, sa pagbuhat sa mga buluhaton, mahinungdanon. Nagtinabangay ba pod mo sa inyong mga igsuon dahil kay Teacher Ford? Yes, Teacher Divine. Nagtinabangay gyud ta ang bawat membro sa pamilya para mas mapadali ang atong trabaho, mga mahuman. So karon, adto ta sa ikaduhang hulagway. Diha sa inyong screen inyo pong makita og sa ubos ni ana inyong mabasa ang mga pahayag mahitungod sa hulagway. So akong basahon karon ang pahayag. Si kuya ang katabang ni papa sa buluhaton sama sa pagpanday. Nagsulti ba kini sa pagkamahinungdanon sa matag miyembro sa pamilya? Unsa ka, Teacher Nice? Teacher Ford, base sa imong giistorya, no, kadna ka pahayag, Yes. kay nagsulti gyud ka na sa pagkamahinungdanon sa miyembro sa pamilya. Diin si kuya mitabang sa iyang papa sa pagpanday.
Sama sa inyuhang nalitok ganina, mas mapadali ang buluhaton kung aduna tay katabang. Yes, sakto ka, Teacher Nice. Og nindot pud kaayo no nga ang anak mismo ganahan mo tabang, di ba, Teacher Divine? Volunteer Oh. with Teacher for. Kung si ate o kuya wala mituman sa sugo sa iyang ginikanan, may nungdanon ba kini, teachers? Kung wala mituman si kuya o si ate sa sugo sa ilang ginikanan. Para nako no Teacher for dili na siya mahinungdanon kay kinahanglan magtinabangay gyud ta. Okay. Sakto gid ka, Teacher Divine, kinahanglan gyud ang mutuman ta sa unsay sugo sa to ang ginikanan aron mapagamay na lang ang buluhaton pod nila. Oh, ug malipay pod ang atong mama ug atong Oo, papa sakto. kung ato silang tabangan. So karon adto ta sa sunod nga pahayag. So diha sa inyong screen inyong makita ang usa ka hulagway ug sa ubos niini inyong mabasa ang pahayag mahitungod niini. Gitudloan ni Marie sa insaktong paghawid ug pagsulat gamit ang lapis ang iyang anak nga babae. Nagsulti ba kini sa pagkamahinungdanon isip miyembro sa pamilya, Teacher Divine? Yes, Teacher Ford. So sa pahayag nga imong gisulti, nagsulti gayud kini sa pagkamahinungdanon sa miyembro sa pamilya kay base no sa hulagway atong nakita nga si mama gitudluan niya unsaon gyud paghawid o Sa lapis. pagsulat o Sakto. gamit ang lapis. Kay atong mama baya gyud ang atong unang magtutudlo. Yes, unang teacher na to, no? So, importante gayud ang matag miyembro sa atong pamilya. Mao nga atong mahalon og panggaon ang matag miyembro sa pamilya. Sa di ba, teacher? Sakto kaayo, Teacher Ford. Okay. So, maokad to ang inyong lesson para sa mga grade 1 learners. Stay tuned because we will be back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Live ta karon gihapon sa Astral Academy o DepEd Tayo Tanggol Facebook page. Karon adto na ta sa atong leksyon para sa atong grade 2 learners. Ang subject mao ang mathematics ug ang competency mao ang illustrate
and writes a related equation for each type of multiplication. Ang atong gamiton karon is repeated addition. Yes, so ang multiplication, no, mao kana ang tawag sa kinatibuk ang grupo o hutong sa mga butang ug mahimo natong makuha ang product ni ini pinaagi sa pagbalik-balik nga pagdugang o repeated addition. Okay. So maghatag ta og examples para Okay. sa ato ang learners. So pananglitan, 2 times 4. So ato nang isulat magamit dira si sa Teacher Ford whiteboard. atong Ipagawas ang Okay, so mahiwagang kaganina ako nang whiteboard. gisulat ang atong example. So, mao na siya. Oh, sa 2 2 times times 4, ang 2 mao kana ang ato ang multiplicand. O ang numero nga 4 mao kana ang ato ang multiplier. Sakto ka, Teacher Divine. Karon, atua ka nang i-illustrate. Palihog ko, Teacher Ford, ha? Okay. 2 times 4. Buot pasabot, 4 ka grupo sa duha. Aron atong mapakita ang pabalik-balik nga pagdugang Pagdugang. ug atong gamiton ang mga bulak Bulak. sa pag-illustrate ni ini. Okay. Learners, timan ang multiplikan nga duha, mao ka na ang gidaghanon sa bulak sa mata grupo. Ug ang multiplier nga 4 or 4, mao ka na ang gidaghanon sa mga grupo. Sama sa inyong nakita din sa tuang whiteboard. Okay. So, dire sa whiteboard mga bata, inyong makita nga akong gidrawing ang 4 ka grupo sa bulak. So, naay 4 ka grupo. Usa, duha, tulo, 4. Nganong 4 man? Kaya ang atong multiplier 4 man. Og tagasulod sa grupo, adunay duha ka mga bulak. Nganong duha may sulod sa atong taga-grupo? Kay ang atong multiplicand 2 man. Okay, nasabtan ba mga learners? Okay, so mao kini ang pagpakita sa 4 ka grupo sa duha. So ato na yung butangan og addition sign or plus sign. So, kay ang atong gigamit karon learners, repeated addition man. Atong Pabalik-balik na pabalik-balik. pagdugang. Okay. Plus ato pag yung gidrawing para mas masabtan ninyo. So dire akong isulat ang equivalent nga numbers ani sa sulod sa kahon. So naay duha ka bulak sulod sa taga-grupo. So 2 plus duha gihapon 2 plus 2 plus 2 equals. Okay, so mao na pag-illustrate o pagsulat sa atong equation gamit ang repeated addition. Dayon, ang sunod natong buhaton is ato lang iphon. Ato lang iphon ang mga bulak tanan para atong makuha og pila ang kinatibuk-an or ang tubag. So magdrawing na pug kog isa ka kahon dire para sa atong answer. So ato lang iphon ang mga bulak. Usa, duha, tulo, 4, 5, 6, 7, 8. So adunay 8 ka mga bulak. So akong isulat diri sa kahon para sa tong tubag 8 ka mga bulak. Ako lang gagmayon para masigo. Sige, palihog, Teacher Ford. Usa, Sama sa inyong nakit and learners, gadrawing na si Teacher Joe Ford duha, sa mga bulak. tulo, 4, 5, 6, 7, 8. So adunay 8 ka mga bulak. So dire pod kung ato na siyang isulat, naapod tay numero nga 8. So 2 plus 2 equals 4. 4 plus 2 equals 6. 6 plus 2 equals 8. Okay, so ato nang nakuha ang tubag sa atong multiplication sentence mga bata gamit ang repeated addition. Yes. So ang answer di ay sa 2 times 4 equals 8. Yes. Nagbase na diri sa atong gi-drawing o gi-illustrate sa Yes. atong whiteboard. So, So, learners, no, nakita ninyo nga, gigamit nato ang pabalik-balik nga pagdugang or repeated addition sa 2 times Times 4 4. o 4 ka grupo sa duha. Ug mao ni ang iyang related equation. 2 plus 2 plus 2
plus 2 equals 8. So, mao kini no ang gibuhat ni Teacher Ford, mao kana ang pag-illustrate o pagsulat sa related equation sa repeated addition. So, Okay. karon Teacher Ford ug Teacher Nice, maghatag na pud taglaing Okay, sige. pananglitan. Para mas masabtan gyud sa atong mga bata. Yes. Okay, so akong i-reson sa ha. Palihog, Okay. Teacher Ford. So, ang ato ang sunod nga pananglitan, Teacher Ford, mo ang 3 times 3 o tulo ka grupo sa tulo. Okay, Okay. tulo. Unsa may atong gamiton ana, Teacher Divine sa pag-drawing? Yes, mo gamit ta og bola, Teacher Ford. Sige. Dayon, ato adya pong ipakita ang pabalik-balik nga pagduga. Or naman repeated. sa addition. Okay, repeated addition. Sige. Learners, tiwan iha nga aron atong makuha ang tubag o product sa 3 times 3, gamito nato ang pabalik-balik nga pagdugang. Magamit ta og sama sa gingon ni Teacher Divine, bola sa pag-illustrate sa 3 times Okay. 3 o tulo ka grupo sa tulo. Okay, so learners, ako karong i-illustrate Yes. gamit ang repeated addition. Ang So, sa 3 times 3, 3 Teacher Ford, times 3. So ato sang i-identify unsa man day ang multiplier o multiplicand. So ang multiplicand ana mga learners kaning 3. Og ang multiplier po nato kaning 3. Di ba? So, dapat dahil Teacher Ford natay tulo Ka ka grupos sa sa bola o ang tulo. mata grupo aduna poy Tulo ka bola. sulod. Okay, so mag-drawing daan ko og tulo ka kahon. Meaning adunay tulo ka grupo. Okay. So, tulo ka grupo. Kaya ang atong multipliers 3 man, so dapat natay tulo ka grupo. Dayon, ang atong drawingon karon kay bula man. Pila man ka bukbula ang sulod ani. So dapat ang tagasulod sa grupo adunay tulo pod ka bula kay ang atong multiplicand 3 man mga learners. Okay, so dapat tulo ka bula. Okay, 1 2 3. Okay. Dire pod tulo. 1 2 3. Tulo pod ka bula. Okay, dire pod same lang gihapon, no? Tulo pod siya ka bula, gagmay naman noon. Okay. Na ay tulo ka grupo sa tulo ka bula. Karon kay repeated addition man ang atong kuanon, atong i-plus. Okay, pagdubutang ta og plus sign equals. Dire pod sa ubos learners, ato pong isulat ang iyang equivalent nga number sa taga grupo. So, na may tulo. So, tulo or 3 plus tulo gihapon. 3 plus tulo gihapon equals. So, karon atong iphon ang mga bula. Bula, Kung yes. para atong makita ang pila daig sa ang tubag or kinatibuk-an. Okay. So, usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam. So, aduna di ay siyam ka bola. So, dire pod, ato po ni siyang i-plus. 3 plus or punan og 3 equals 6. Plus or punan pag yun nato og 3 equals 9. Okay. So, ato nang nakuha ang tubag sa atong multiplication sentence nga 3 times 3 gamit ang repeated addition ug ang atong pag-drawing. Okay. So, ang answer di ay sa 3 times 3 equals 9. Okay. Inanaon ra kadali ang atong lesson karon. Makuha nato ang answer sa atong multiplication gamit ang repeated addition. Diba, Ma'am Divan o Teacher Nice? Yes. Ang related equation di ay sa 3 times 3 Teacher Ford, no? Mao ang 3 plus 3 plus 3 equals 9. And kaning sa ibabaw nga ilang nakita mo ang illustration. Okay, mahitungod sa atong multiplication Yes, okay. sentence. Okay, so mao kadto ang inyong lesson para sa atong grade 2 learners. We will be back after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
And we are back still here in Astral Academy Cyber School. So humanata sa atong topic para sa grade 1 o grade 2. Karon adto na ta sa atong topic para sa mga bata sa grade 3. Ang subject mao ang MTB ug ang competency mao ang identifies hyperbole in a sentence. Yes, so hyperbole ang usa ka figurative language o masumbingayong pamulong nga gipahayag sa eksaherasyon. Mahimo kini nga mapasobra o grabe nga kakulang sa kamatuoran o kahimtang sa usa ka gihulagway. Yes, Teacher Divine. Og aron mas masabtan ka na sa itong mga bata, maghatag ta og mga pahayag og atong ilhon ang hyperbole niini. Mga learners, mao kini ang unang pahayag. Makita usab na ninyo sa inyong screen. Ang ato ang pahayag mao ang abot langit ang akong gugma diha kanimo. Hain man ni. Grabe sa iyang gugma, no? Para asa man na, Ma'am Nice. Nga pahayag. Basta kaniya. Sige, kaniya. Sige. Sige. So, atong ilhon kung unsa man ang hyperbole ana nga pahayag. So, ang hyperbole ana nga pahayag mga bata o ang pulong nga nagkuan og grabe og eksaherasyon mao ang abot langit. So, ang buot ipasabot ni ini sa atong pahayag kay gimahal niya pag-ayo ang usa ka tawo. Yes, so, grabe ka. Abot langit. Wala man gyud po'y makaabot og langit, no? Exaggerated. Exaggerated. Meaning, gipalabian. Yes, Okay. gipasobraan. Okay. Sakto ba ko, Teacher Nice? Yes, sakto ka, Teacher Okay. Ford. Mao kadto ang hyperbole ato nga pahayag. Oh. Karon, maghatag na pud ta og lain nga pahayag. Og mao kini ang sunod nga pahayag. Makita usab na ninyo sa inyong screen, mga learners. Nabuak ang akong kasing-kasing pagkamatay sa akong iro. Kain man niini ang hyperbole, Teacher Grabe, kung kayo Divine. na buak dyan. Yes, so sa atong pahayag, no, Teacher Nice, Teacher Ford, ang Oh. hyperbole niini mao ang nabuak ang akong kasing-kasing. Okay. Buot pasabot, nasakitan siya pag-ayo. Okay, Mo, sakto di ay ka. mabuak yun ang Mabuak. So, wala man po'y kasing-kasing. mabuak dyan nga kasing Dili kasing literal nga nabuak Dili, dyan. gipalabian. Okay. Hyperbole. Ang hyperbole, dili siya literal nga meaning sa usa ka pulong. Gipasobraan or exaggerated ang pagpapahayag o paghulagway sa usa ka butang. Okay, so maoto ang lesson para sa atong mga grade 3 learners sa MTB. Karon padayon gihapon ta. Napay lain pa nga topic. Napay MTB gihapon ang MTB gihapon mao ang ilahang competency mao ang use the combination of prefix and root word as clues to get the meaning of words. Yes, so ang prefix mao ang silaba nga mabasa sa dili pa ang root word. Mao kini ang pipila ka mga silaba nga pwede mo dugang sa unahan sa atong pulong. Okay. So ang silaba nga mo og mu. Ang kahulugan niini nga silaba kay wala pa gibuhat o nahitabo ang aksyon sama sa pulong nga mukaon, mupalit o muuli. Okay. Sakto ka, Teacher Divine. Ug ang mga silaba nga ni, ning, na, gi, ug mi, nagpasabot nga nahumana o gibuhat na ang aksyon. Sama sa mga pulong nga nilakaw, gi, uli, mi, kaon. Ug ang silaba nga ka, nagpasabot nga ang pulong nga naghulagway, mamahimong pungan. So Yes. karong hibaluan ang husto nga kahulugan sa gipasabot sa pulong nga adunay prefix o root word. So maghatag-tag mga pananglitan. Mga Pulong. pulong. Okay, pananglitan. Akong isulat ron ang Yes. pananglitan, Teacher Ang Divine. mahiwagang whiteboard. Yes. Aron Ato makita sa ka iris. na sa ato ang learners. Okay, so atong isulat para mas makita gini lang, mas Yes. masabtan para ma-perfect o maka 100 sila sa ilahang activity dira sa ilahang SLM, di ba? Okay. Teacher Ford. So, ang unsang pulong, Teacher Divine? Ang pulong kay Root word. Root word. Root word. Adto, butangan siya og prefix nga mo. Mo. Okay, Sige. adto. Unahon na itong sulat ang root word. Adto. Okay, mao ni ang root word. Yes. Unsa man ang atong ipuno nga prefix, ana? Ang prefix mao ang mo. Mo. So, prefix gali mga bata, isulat ta na sa dili pa ang
Pulong. Yes. Okay, so dili na ako isulat siya, Ma'am Divine. Mo. Okay. So, ang pulong nga adto, kung puna na to siya og prefix nga mo, mahimo ka ng mo adto. Unsa man ang kahulugan ana, Ma'am Divine? So ang kahulugan ni ana nga pulong no Teacher Ford nga moadto mao ang wala pa nahitabo ang usa ka Okay. aksyon. So kung gamiton nato siya dai sa usa ka pahayag, Yes, kung moingon kog moadto si nanay sa merkado. So buot Okay. pasabot ana Teacher Ford, Wala pa nahitabo. miadto. O, wala pa miadto si nanay sa merkado. So, learners ha, basta gani ang prefix nga gigamit kay mo, buot pasabot ni ana, ang aksyon wala pa gibuhat o nahitabo. Okay, sakto ka, Teacher Divine. So, wala pa nahitabo ang action. So, mao kini ang sunod nga pananglitan. Butang na to sa ubos ra. Okay, so ang pulong nga sa manibe. So, root word niya Root no, mao word ang is labay. Okay. Labay. Unsa man atong ipuno ana nga prefix. Ma'am Nice? Ang prefix nga to ang ipuno mao ang gi. Gi. So prefix dire gyud nako siya isulat. Before the root Before word. the root word or sa dili pa ang root word. Okay. So ang root word nga labay puna nako og prefix nga gi, mahimo ka ng gilabay. Kung gamiton tani sa pahayag, gilabay nako ang basura ganina. Unsa man ang buot pasabot ana, Ma'am Nice? Ang buot pasabot ana Teacher Ford or ang kahulugan ni ana mao ang humana gilabay ang mga basura. Ang aksyon na humana o gibuhat na. Learners, hilumdumi lang nga basta ang prefix kay gi. Ang aksyon ni ini nahitabo na o humana ka na. Okay, sakto ka, Teacher Nice. Karon, padayon ta sa atong sunod nga pananglitan. Ang root word, pwede pa dari, no? Yes. Lipay. Root word, lipay. Lipay. Dayon, dungagan ta na og prefix nga ka. So, ang root word nga lipay, kung dungaga nato og prefix nga ka, mahimong kalipay. Kalipay nako nga ang mahuman ka og eskwela. Unsa man ang buot pasabot ana, Ma'am Divine? So, base no sa imong gihatag nga pulong Teacher Ford nga dunay prefix nga ka, ang pulong nga kalipay nahimo na siyang pungan, Pungan, or yes, noun. Kay kung moingon naman ganitag na lipay, kuan na siya, Adjective, nagulagway pangulagway. na siya. Okay. Pero karon nahimo na siyang pungan. Pungan. Okay, so nahimo na siyang pungan or sa English, noun. So learners, hinundumi ninyo nga ang prefix mao kana ang silaba sa dili pa ang root word. Sama sa mo, mu, ka, ni, ning, gi, ni, og, mi. Okay, so mao kadto ang mga prefixes nga idugang sa root word. So mao kadto ang inyong lesson para sa atong grade 3 learners. We will be back after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
And we are back still here in Astral Academy Cyber School. So karon adto na ta sa lesson para sa atong mga bata sa grade 4. Ang ilang subject karon is mathematics. Ug ang ilahang competency mao ang differentiates prime from composite numbers. So prime and composite numbers are the two types of numbers that differ based on the number of factors they have. A prime number is the one that has only two factors, and a composite number has more than two factors. Okay. And a factor is a value that can divide a number or an expression evenly. A prime number is a number which has exactly two factors, one and the number itself. And on the other hand, a composite number has more than two factors, which means apart from getting divided by one and the number itself, it can also be divided by at least one number. Okay, so hinumdumi learners nga ang number 2 is the only even prime numbers. Other even numbers can be divided by 2. So the even numbers which can be divided by 2 are not prime numbers. All even numbers apart from 2 are composite numbers. Og ang numbers nga 0 ug 1 are neither considered as a prime nor a composite number. So dili na sila matawag nga prime, dili po na sila matawag nga composite. Yes, so to identify prime and composite numbers, ato lang yung i-check ang divisibility sa numbers Okay. or simply list down the factors of the numbers. Okay. A number which can only be divided by 1 in itself is a Prime prime, number. Ug ang number usab nga adunay more than two factors is a composite number. Yes, karon teachers, aron mas masabtan pagyud sa ato ang mga learners no ang ato ang lesson, maghatag-tag mga examples. Okay. Let us identify the given numbers whether they are prime or Composite. composite. Ang ato ang number is ato ang mga numbers nga gamiton as an example mao ang 32, 19, 25, and 37. Palihog ko, Okay, Teacher Paul. so dire sa whiteboard mga bata, inyong makita ang usa ka table nga adunay upat ka column. Sa unang column, inyong makita ang number. Dire na to isulat ang katong given number. So unahon nato, Ma'am Divine, ang 32 og 19. Ato nang i-differentiate ang 32 ug 19. Sa ikaduhang column mga bata, inyong mabasa nga product of two numbers. Diri nato isulat mga learners ang duha ka numero nga inig times nato ana ang answer mao ang given number. Dayon dire sa ikatulong column inyong mabasa ang factors. Dire sa ikatulong column atong isulat ang mga factors gikan sa pinakagamay padulong sa pinakadako. Og sa ikaupat nga column atong i-identify kung prime ba or composite. Kung prime ang number, isulat dira ang prime. Kung composite ang number, isulat po niya diri nga column ang composite. Word nga composite. Okay, so let's start with our first example, which is number 32. Okay, number 32. Unsa man ang duha ka number nga inig times nato ang answer kay 32? Ma'am Divine. So, pwede nato no i-multiply ang 32 sa 1. Okay. 32 times 1. Okay, correct, Ma'am Divine. So, 32 times 1. Ang answer, ana, 32. Napabatay lain nga duha ka number, Ma'am Nice? Yes, Teacher Ford. Ang numero nga 16 ug 2. 16 times 2 Okay, equals correct. 32. Okay, correct, Ma'am Nice. So, 16 times 2 equals 32. Og ang number nga 8 times 4. Yes, ang sakto. answer ana 32 gihapon. So isulat nato dira 8 times 4. Okay. So ang mga duha ka mga numbers nga atong i-multiply ang answer 32 kay 32 times 1, 16 times 2 og 8 times 4. Ang ilang answer ana mga bata 32.
Okay, so karon adto ta sa ikatulong nga column. Diri nga column sa akong giingon kaganina, ato lang isulat ang mga factors ni 32 based sa ikaduhang column. Gikan sa pinakagamay padulong sa pinakadako. Okay, diri ta mag-base. Unsa may pinakagamay diri? 1, di ba? 1. So 1. Itong i-arrange lang. Sunod. 2. Sunod. 4, 4. 8, 8. 16, 16. and 32. And 32. Oo. Gisulat na ako dira learners gikan sa pinakagamay. 1, 2, 4, 8, 16, and 32. Karon, base sa mga factors nga atong nakuha dire sa ikatulong column, makaingon ta nga ang number nga 32 kay composite. Tungod ang iyang factors more than 2 or dabaw sa duha. Okay, so ang atong isulat dira ang word nga composite. Okay. So composite. Karon no, learners, sama sa inyong nakita na determine na nato kung kana nga numero is composite ba or prime. Sa 32 nga ato ang example, mao kana siya sa example sa composite. Okay, 32 is a composite number. Karon adto ta sa 19. Yes. Okay, unsa may duha ka number, Ma'am Nice, nga inig-multiply nato ang answer 19? Ang duha ka number nga kung ato ang i-multiply kay 19 gihapon ang answer is ang 1 og ang 19. 1 times Okay, 19. correct. Sige. 1 times 19. Yes. Okay, 1 times 19, of course, ang answer, 19. Napa ba tayo lain, Ma'am Divine? Murag maora na teacher. Okay, so maora ni ang duha ka factors ni 19. So dire sa ikatulong nga column ato lang isulat gikan sa pinakagamay padulong sa pinakadako. So duha ra man 1 og 19. Okay, 19. So learners, inyong nakita diha nga aduna lay duha ka factors ang number 19. Ang 1 ug ang iyang kaugalingon nga 19. Meaning mga bata, ang number 19 is a prime number. So atong isulat sa ikaupat nga column ang word nga prime. Okay. Once again, buot pasabot ana ang numero nga 19 usa ka example sa Prime number. So makaingon na ta learners nga 32 is a composite number because it has more than 2 factors. While 19 is a prime number because it has only 2 factors, 1 and itself. Okay, karon adto ta sa uban nga pananglitan. Nga numbers. Teacher Ford. Sama sa ato ang nahisgutan ganina, ang ato ang next na pod nga example nga mga numbers, mao ang 25 ug ang 37. Okay, 25 og 37. So, maghatag jud tag daghan nga example para mas masabtan pa jud sa atong mga learners ang ato ang topic karon. Yeah, so hinumduman ng jud learners no, basta gani composite na siya more than 2 2 factors. Kung prime gani siya, aduna lamang siya duha ka factor, ang 1 ug ang Iyang kaugalingon. Iyang kaugalingon nga numero. Okay. The number itself. So unsa to Ma'am Nice? Ang number 25 and 37. 25 og 37. Yes. Okay. So alita sa ikaduha nga column. Mangita tag duha ka numbers nga inig-multiply nato, ang answer 25. Unsa man Ma'am Nice? Ang 25 nga number, duha ka number no nga multiply mo og gihapon ng tubag is 25 og 1. 25 Okay, of course, times yes. 25 times 1. Okay. Napabaylain Ma'am Divine? Yes, Teacher Ford, ang 5 og 5. Okay, 5 of course. 5 times 5 equals 25. Okay, dira lang isulat ang duha ka numbers. Napabaylain? Wala na, teacher. Okay, wala na. So adto ta sa 37. Unsa may duha ka number nga inig-multiply nato? 37 ang answer, Ma'am Divine. 37 og 1. Of course, 37 times 1 equals 37. Yes. So adto ta sa ikatulong nga column. Isulat lang nato ang mga factors gikan sa kinagamyan padulong sa kinadak-an.
Base lang yapon sa second column. Yes. So, mo man yung mga factors. Ato lang i-arrange. So, unsa may kinagamihan dira? 1. 1. Sunod. 5. 5. Kay dumaman ka 5, ang naadre 5 times 5, kausara po niya siya isulat. Yes, Okay. kas-alam. So, 1, 5, of course, 25. 25. Okay. So, inyong nakita dira learners sa ikatulong nga column nga si number 25 adunay tulo ka mga factors. Meaning, si number 25 is a composite number. Yes. Composite. Sulat lang sa ikaapat nga column ang word nga composite. Okay, dire. Ato tas ikatulong nga column, ato lang i-arrange ang iyahang mga factors gikan sa kinagamyan padulong sa kinadak-an. So, kinagamyan, of course, 1. Dayon kinadak-an po niya, 37. Duhara sila nga numero, no? Okay. Learners, dira sa ikatulong nga column inyong makita nga aduna lay duha ka factors ang number 37. Ang 1 ug ang iyang kaugalingon nga number 37. Therefore, makaingon ta nga ang number 37 is a prime number. So isulat nato sa ikaupat nga column ang word nga prime. Okay. So pwede na din tayong moingon nga 25 is a composite number because it has more than 2 factors. And while 37 is a prime number because it has only 2 factors, 1 and itself. Okay, so maokad to ang inyong lesson para sa grade 4 mathematics. Stay tuned, learners, because we will be back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Karon padayon ta sa atong lesson para sa grade 5. Ang ilang subject karon is Filipino ug ang competency mao ang naisusulat ang paksa o layunin ng napakinggang talata. Yes. So, ang paksa ay maaaring bahagi ng akda o pangungusap na binibigyan ng focus o tuon sa akda o pangungusap. Ang paksa ng isang akda ay tinatawag din na tema. Ito ay mahalaga sapagkat ito ang nagbubulat sa mga mambabasa kung ano ang magiging epekto ng kilos ng isang karakter sa kwento, nobela o sanaysay sa kabuuang takbo ng kwento.
Ang paksa ay ang iniikutang diwa ng isang talata. Ito ang pangkalahatang kaisipan ng isang teksto. Ang layunin naman ay ang punto ng isang teksto. Ito ang nais na iparating ng manunulat sa kanyang mga mambabasa. Ang layunin ng kwento ay maaaring A. Magbigay ng impormasyon, B. Manghikayat, C. Magbigay ng payo. Okay, so ngayon, adto ta sa ato ang example. So, Yes. pakinggan natin ang talata upang maibigay natin ang paksa, layunin Yes. o layunin ng talata. So, babasahin ngayon ni Teacher Divine na inyo ring makikita dyan sa inyong screen ang talata. Okay, Ma'am Divine, take it away. Okay. Ang pamilyang Pilipino ay isang napakahalagang institusyon. Sa gitna ng maraming suliranin, dapat umiral ang pagmamahalan, pagkakaisa, at pagtutulungan upang lalong tumibay ang pagsasamahan ng isa't isa. Anumang problema ang dumating, kailangang mapanatiling buo at matatag ang pamilya. Bukod dito, biyaya sa Diyos ang ating pamilya, kaya't patuloy natin itong ingatan. Okay. Yes, salamat Teacher Divine. Ngayon, learners, sagutin natin ang mga sumusunod na katanungan. Ano ang paksa ng napakinggang talata? Okay, so iyon ang unang tanong base sa talatang binasa ni Ma'am Divine. Yes. Ngayon, ang sagot base sa talatang binasa ni Teacher Divine ay ang paksa ng talata ay tungkol sa pamilyang Pilipino. Yes. Ito ang paksa, learners, dahil ito ang iniikutang diwa ng talata. Dito jud gabalik-balik. Okay, ang talata. Ito rin ang pangkalahatang kaisipan ng talata. Yes, tama ka Teacher Ford. Ngayon, Yes. pumunta naman tayo sa ating ikalawang tanong. Ano ang layunin ng napakinggang talata? Okay, so tapos na tayo sa paksa, ngayon layunin. So ang sagot, base sa talatang binasa ni Teacher Divine kanina ay ang layunin ng talata ay magbigay ng impormasyon tungkol sa isang pamilyang Pilipino Tama. at sa suliraning kinakaharap nito. Ito ang layunin mga bata dahil ito ang punto ng talata. Ito rin ang punto na nais iparating ng manunulat sa kanyang mga mambabasa. So atin ang nasagot ang dalawang tanong tungkol Yes. sa talata. So yun. Naisulat na Paksa natin. At layunin. So yun ang kung paano isulat. Yes. Kung paano isulat ang Paksa at layunin layunin ng ng talata. Okay, so maokad to ang inyong lesson, mga grade 5 learners sa Filipino. We will be back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. So, nahumanan po datong lessons para sa atong mga bata karong adlaw. So, learners, amo mong gi-remind na pod nga ang ikatulo o katapusang attendance marker para karong adlaw inyong makita diha ibabaw sa screen. Palayog og sulat niini para makompleto ninyo ang inyong attendance markers for today. So, og dinhi natapos ang atong Lunes nga klase. Sa ngalan sa kinatibuk-ang puwersa sa DepEd Tanggob,
Hangtod sa sunod nga higayon. Ako si Teacher Ford. Ako si Teacher Divine. Ug ako si Teacher Nice. Kami ang Team Monday sa kanunay nagapahinumdom kaninyo. Sa pag-eskwela maningkamot aron ang pangandoy makabot. Bye-bye! TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop. Isang mapagpalang araw sa mga minamahal naming mga mag-aaral sa grade 11. Hi learners! Ikinagagalak namin kayong makasama muli sa inyong pag-aaral sa araw na ito. Ako nga pala si Teacher Sheila Cagbabanwa mula sa Mayor Alfonso Tan High School. And I am Teacher Lenny Humamil from Lorenzo Tan National High School. And
You are watching via FB Live at DepEd Tayo Tanggob and Astral Academy Cyber School. And we are your teacher facilitators for today. Good morning, learners! Good morning, Ma'am She. Nasa ika-anim na linggo na tayo. Yes, ma'am. O, konting tiis na lang. Okay? So, today is December 13, 2021. At ilang tulog na lang at Pasko na! And of course, advance Happy New Year pa sa ating lahat. Okay? So, today we will be discussing komunikasyon at pananaliksik sa wika at kulturang Pilipino at oral communication. Kaya't learners, kunin na ang inyong mga printed SLM at sisimulan natin ang ating talakayan after our short break. Alright, so this is Astral Academy Cyber School. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Halina't matuto sa araling talakayan tungkol sa kakayahang diskursal. Pagkatapos ng araling ito, inaasahang matamo ninyo ang pinakamahalagang kasanayang pampagkatuto na nahihinuha ang layunin ng isang kausap batay sa paggamit ng mga salita at paraan ng pagsasalita. Okay, so diyan tayo magfo-focus, learners. So ngayon, alam naman natin na parte ng komunikasyon ang diskurso. Ito ang tumutukoy sa pagpapahayag ng mga ideya, teorya at sa pangkalahatan. So maaari na sa pasulat o pasalita na paraan. So halimbawa, learners, sa pasalitang diskurso ay ang pakikipagkwentuhan o kaya'y pakikipagdebate. At halimbawa naman ng pasulat na diskurso naman ay liham at saka respondensya. Okay, so Ma'am Len, konting review lang. Ano nga ba or konting balik lang. Ano nga ba ang kakayahang diskursal? Ma'am Shea, ang kakayahang diskursal, ito ay tumutuon sa koneksyon ng magkasunod-sunod na mga pangungusap ng isang talastasan o pakikipag-usap tungo sa isang makabuluhang kabuuan. Alright. According to Sabiñon, 2007. Okay, sa diskurso, pinagtutuunan ng pansin ang cohesion at coherence. So, ang cohesion, alam naman natin ito ay tumutukoy sa ugnayan ng kahulugan sa loob ng teksto. So, masasabing ang mga pahayag ay may cohesion kung ang interpretasyon ng isang pahayag ay nakadepende din sa isang pahayag. Okay, halimbawa, nagbago na si Ana, naging mailap na siya sa pakikisama sa mga kaibigan at hindi na sumasama sa mga lakad ng kanyang mga katrabaho. Alright, so next ay ang coherence naman. So, that was kaisahan ng lahat ng pahayag. Yes, ma'am, sa isang central na idea. So, may mga pahayag na lexical at semantikong kohesyon pero walang kaisahan. Halimbawa, Ma'am Len. Nagbago na si Ana. Naging mailap na siya sa pakikisama sa mga kaibigan at hindi na sumasama sa mga lakad ng kanyang mga katrabaho. Si Ana ay may asawa na. Ayun. So, yun yung central ng idea. Okay? So, ngayon, learners, ay dumako naman tayo sa pagpapalawak ng pangungusap. So, alam mo ba, Ma'am Len, may kinalaman ang pagbuo ng mga pangungusap sa kakayahang linguistic. Kung kaya't, ang pagpapahaba ng pangungusap ay para mailarawan at mailahad ng maayos at malinaw ang mga ideya na gustong sabihin. Ito, ma'am. So, unang pagpapahaba is sa pamamagitan ng kataga. Ito ay mga salitang pa, ba, man, naman, nga, at saka pala. So, halimbawa, ma'am, may ulam. So, alam natin kung ano ang ibig sabihin. So, kung papahabain natin ito gamit ng mga salitang nabanggit ko kanina, may ulam ba? So, ibang kahulugan na yan. Ibang kahulugan na yan. Yes. At saka pag sinabi natin, sinabi namang may ulam pa ba? So, ibang kahulugan na naman yon. Alright? At ito pa, may ulam pa nga pala. Diba? So, kung intindihin nating maigi o kaya ato siya sabtun og ayo, lahi-lahi siya og meaning. Alright? So, pangalawa is yung tinatawag nating pagpapahaba sa pamamagitan ng panuring na at saka nang. O halimbawa, siya ay anak. Okay. Alright.
Papahabain pa natin papahabain ito. natin sa pamamagitan ng na, siya ay anak na Babae. Alright. At eto ma'am, kung papahabain pa rin natin siya gamit ng nang, siya ay anak na bunsong babae. Alright. So, di ba? Ang dali-dali lang naman ito eh. Okay. So, pangatlo naman tayo, pagpapahaba sa pamamagitan ng pagtatambal. So, ito ay ang mga paggamit ng mga pangatnig o panimbang. So, at, na, ngunit, datapwat, subalit, at saka. So halimbawa ma'am, nagtatrabaho sa pabrika ang kanyang tatay at nagtitinda sa palengke ang kanyang nanay. Ayun. Connection of ideas, no? Gamit Yes, ang ma'am. at. Pangatnig o kaya'y panimbang. Alright! So, alam kong ang dali-dali. Okay, so batid kong naunawaan ninyo ang ating paksa sa umagang ito. So, let's try to answer. Gawain A. At ito na rin, ma'am, ang magiging batayan ninyo sa pagsagot sa ating gawain B. Okay, so ito ang panuto, ma'am. Nahihinuha ang layunin ng mga nagsasalita sa sumusunod na sitwasyon batay sa paggamit ng mga salita at paraan ng pagsasalita. Okay, halimbawa ma'am, ito, sitwasyon. Ray, humihingi ako ng tawad sa iyo mama dahil naging irresponsable akong anak sa inyo ni Papa. Napabayaan ko ang aking pag-aaral at nakapag-asawa pa ako ng maaga. Alam kong sobra ko kayong nasaktan. Hindi ko alam kung sapat ang salitang patawad. Pero sobrang sisi ko po na di ko pinakinggan ang inyong mga payo. Okay, kung ikaw ang tatanungin ko, Ma'am Len, ano kaya ang nahihinuha mong layunin? No, ano yung layunin ng nagsasalita? Yung nagsasalita dito ay si Ray, yung anak. Yes. Na sobrang na makikita natin or ma-observe natin sa kanyang mga salita na talagang honest siya sa paghingi ng tawad sa kanyang mga magulang. Yes. Sobrang sisi talaga niya. Yes, of course yun. So, ibig sabihin, ang layunin nito ay ang paghingi ng kapatawaran sa kanyang mga magulang. So, kasi mababasa natin sa sitwasyon no? Nasising-sisi na siya. Patawad, sobrang sisi. Learners, it's your turn, of course, it's their to turn. answer our gawain B. So, atong basahon, ma'am, ang sitwasyon. Unang kagawad, nagrurunda kami kasama ang ating mga tanod. Salit-salitan sa aming pag-iikot sa buong barangay. Noong una, bago alas 9, nasa loob ng bahay na ang mga kabarangay natin at lalabas ng bahay alas 5 na ng madaling araw. Pero nitong huli, kami na lang ata ang binabantayan sa pagrurunda. Pero marami pa rin kaming nahuling lumalabag. Naging ningas-kugon ang iba. Mabuti lang sa simula, kaya hinihingi kong magkakaroon tayo ng reorientation sa buong barangay. Alright. Ikaw naman tatanungin ko, Ma'am Okay, Sheila. ma'am. Ano Yeah. ang nahihinuha mong layunin sa nagsasalita? Informative, ma'am. Yung pagbibigay again ng information or orientation again, kabahin sa ilahang curfew na, ma'am. Pagrorotonda. Okay. So, mga learners, alam kong meron kayong mga idea. So, paki-comment down below lang po o kaya ipakisagutan ang ating pangalawang gawain. Okay. So, ano sa tingin ninyo ano ang nahihinuhang layunin ng nagsasalita? Yung sagot ko po kanina, learners, ay halimbawa lang yon. So, base lang po yun sa pag-unawa ko sa sitwasyon. So, alam kong kayang-kaya nyo yan, learners. So, go lang. Laban lang tayo. Alright? And dito po nagtatapos ang ating komunikasyon at pananaliksik sa wika at kulturang Pilipino. And, so those... More discussions after our short break. Alright. So this is Astral Academy Cyber School.
So those were the important lessons, of course, from your Filipino subject. And it's now time to shift as usual. Right after, we will have the oral communication lessons. In week 5, we started with the principles of speech writing process. Yes, that as a speaker, you should start with the audience analysis. Determine the purpose, select the topic, gather the data, and select a speech pattern. And after all this, of course, we are to focus on how to make a speech outline. With this objective, of course, we're going to supply the missing parts of an outline in speech writing. Of course, Ma'am Sheila, one of the essentials in writing a speech is to really make the outline. Maybe we know that there should be an introduction, the body, and the conclusion, how to start and how to end. All right, so learners, let's start with the introduction. Okay, so let's read it. Introduction, of course, attracts the attention of the audience. So, of course, we are going to use real-life experiences and connect it to the topic. Letter B, of course, importante yun po nga we have to share ideas from experts. And next, we have to start with a strong quote and explain its connection to the topic. And the last is to provide the thesis statement. All right. And for the body of the speech, these are examples on how you are going to develop the body. Or how you are going to make the outline. Yes. You should remember, or let us remember, that in the body of the speech, this explains the main idea of your speech. So you can show statistics, present comparisons, or share ideas from experts. All right. And of course, in conclusion, also you are going to emphasize or emphasizes the message. In emphasizing the message, you're going to restatement of your main idea. And of course, it's important also to call for action. And you're going also to provide the summary. And for the last one, of course, Ma'am Len, you're going to ask questions that can make your audience think. All right. We are just giving you the possible points to consider in making the outline. But outlines do vary depending on your topic and the length also of your speech. Or its outline will depend on the allotted time. So magdepende ang gitason sa imong speech sa gihatag nga oras nimo sa imong pagka-speaker. Di ba ma'am no, kay bisan pa siguro pinakamaayo mo speech, magama man gyud na sila og outline. Bisan kita man gani mga teachers. So mao to siya learners. So I think let's have this example outline. All right? So outline on how to eliminate waste and protect the environment. Of course. For this topic, ma'am, we'll have only the introduction. Okay. Sample introduction. Yes, ma'am. Outline. Go for our attention device. So the attention device there is as of today, there is an alarming increase of wastes in our environment. All right. So right after that attention device, you can have your next part will be forecast of main point. Okay, kung kamo daw mo pangutan on learners, unsa kay forecast of main point based sa ato ang eliminating waste management. Write your answers in the comment box. Yes, all right. So of course, ma'am, si answer na to ani ma'am is according to Solid Waste Management Office, if we do not make immediate action, we might face more perils caused by calamities brought by the improper waste disposal. Okay. So right after that statement, on the third part of your introduction, you can have the thesis statement or the main point of your speech. Okay, kung kamo na po nababangutan ang learners, unsa kaya ato ang thesis statement based ato ang topic. Yes. So, go Ma'am Len, ang ato ang answer ani learners. Example, yes. You can say, now I am going to talk about how to eliminate wastes to protect the environment. Oh, di ba? So naana mo guide learners so dili na mo maglisod unsaon day paggama og outline. Introduction outline. Yes. All right. So of course, ma'am, is naapod tay unsay tawag ani ma'am ato Let's ang have this also outline of a self-introduction speech.
The goal is to tell the event that changed your life and the lesson you learned from it. Okay. This is from studylive.net. Since we had already an example for the introduction, we will have this topic to focus for our body. Body. Body Alright, so, of the speech. Umorang importante. Yes. Ang So body. this is another topic diniha about eliminating yes. waste. Karon self-introduction. Yes. So now we are now, doble, no? So we are now in the body. So meaning to say, in the body, you're going to tell the story or event. So in telling a story or event, the story or learners, event that changed your life. correct. So of course, you are going to, importante ni ma'am, give details. Okay, All give right? details about the story. And next to the details, how will you share the story wherein you can catch the attention of your audience, or how will you draw your audience into your story. Nga matouch gud sila. Kana, di ba, no? Alright, so next, of course, we are now in the transition. Okay, from the storytelling, Yes. so there is a transition. Yes. So, sa ato ang body, nag-tell na mo sa inyong story, then nag-give mo sa inyong mga details, then draw your us into your story. And then sa transition part is this event change me. Di ba? So, for example, ma'am, the way I think, what I do, how I act, and of course, what I believe in many ways. Okay. Di ba? Or next, in the future, I will act Differently. because of this event. Yes. Or, Chef di mo imuhang life. yes, mauna siya. Na-change ang imong life because of this event. Yes. Or, shall we say, I will treat others differently. Okay. Naka-learn ka og lesson, no? kana Nga dili siya. di ito maayo kong gibuhat. Oh, because of this Transitions ngayon, ano. event. Okay, so now we na-change are, na ang imuhang yes. Ang imuhang, unsang tawagan na pag-treat. Yes. So, Pagtagad sa uban. alright. So, of course, learners, we are now in conclusions. Conclusion. Yes, ma'am, go. Well, this time we will not give examples, Ma'am She. We will for the readers, it's your turn to finish the outline by writing the conclusion. Just choose the best technique to use from the tips already given. The one that lets the audience know when to clap. Do your best, learners. Good luck. Okay, so before we bid adieu, so let's have this saying from Somers White that 90% of how well the talk will go is determined before the speaker steps on the platform. So preparation really is the key. Yes. In short, it's all about the preparation, or preparation matters a lot to a successful speech delivery. Yes. Alright, so before tamo end, ma'am, so mo review sa tagamay, ma'am. Unsa to'y angay nilang mga timan-an gani. So, of course, sa body. Sa Okay. introduction, no? Sa introduction, then sa body, and the conclusion. So, for introduction, you have to think of statements that will really attract the attention of the readers. Alright. And for the body, this is now on how you are going to explain the main idea of your speech. All right. And of course, for the conclusion, you're going to emphasize or emphasizes the message. In emphasizing the message, yun sa to'y angay nilang timan-an, ma'am, of course. They can restate Yes. the main point. They can have the summary, or they can ask questions that can make the audience think. All right. So kabalo kung kaya kaayo na ninyo learners. All right. So with all those lessons on how to write a speech, of course, I know all of our learners are very much ready to become a speaker. So thank you Thank you so for much watching us via FB Live at DepEd Tayo Tanggub and Astral Academy Cyber School. So again, learners, this is Ma'am Sheila Kagbabanwa. And this is Ma'am Lenny. Okay, goodbye everyone, Bye, everyone. and see you again. next Monday. Right. Same time. Of course. Goodbye, learners.
Good morning to our dear senior high school learners who are watching via FB Live at Dipid Tayo Tanggub and Astral Academy Facebook page. I am Mr. Michelangelo J. Mayordo from Simasay National High School, and beside me is my partner. And I am Miss Christy Joy Salomon Capino from Bungabong National High School. And we are your teacher facilitators today. Good morning, Ma'am Joy. Good morning, Sir Mike. Magandang buhay! Welcome to Empowerment Technologies and Organization and Management. Today is December 13, 2021, and we are now in week 6 for the second quarter. Yes, Sir Mike. Dali ra jud kaayo ang dagan sa panahon, sir. Pila na lang ka days, Pasko na. Yes na yes kay Ma'am Joy, and 12 days na lang before Christmas. So for today, Ma'am, we will be discussing another topic in empowerment technologies and organization and management. That's right, Sir Mike, because our topic for today sa ato ang subject nga empowerment technology is about generate a technical report interpreting data analytics, example, Google, Facebook, or similar traffic data on the general aspects of search, visibility, reach, and virality. And now, Ma'am Joy, let us talk about our first topic for today, which is Yes, from Mike. the subject empowerment technology. And after the session, you are expected to generate a technical report in interpreting data analytics, example, Facebook, Google, or similar traffic data on the general aspect of search, visibility, reach, and virality. By the way, do you have any idea what is web analytics? Or nasubukan nyo na bang gamitin ang web analytics? When we say web analytics, it is a measurement and analysis of data to help you improve the effectiveness of what you do online. So analytics can help you answer the most basic questions about your visitors' behavior, such as where they are coming from and what pages they visited on your website. So kana tanan mahibawaan na nato no through the use of web analytics. Even ang inyong location makita kung asa mo nag-access kung naka-turn on ang inyong location. Yes, that's right, Sir Mike. Kaya walang aalis at tumutok lang ng mabuti sa ato ang first session this morning. So, unsa di ay ang key metrics nga dapat natong mahibaw-an about analytics para ma-meet nato ang atong objective karong buntaga nga generating a technical report. So, there are 4 key metrics nga dapat nato mahibaw-an. First is the total traffic. When we say total traffic, it is the number of people that visited your site at the given amount of time. So mao ni sila ang mga tawo nga mibisita sa imong site within the given amount of time. Mao ni sila ang end user wherein they visit your site. So total traffic or total number of people who visited your site. Yes, definitely, Ma'am Joy. So learners, mao na siya no ang total traffic. Another is the source of traffic. When we say source of traffic, din hindi mo mahibawan kung ang imong mga visitors are from social media, baka blogs, search engine, or direct traffic ba sila. So if you find that most of your visitors came from social media, so use that knowledge to boost your effort on that. Kung tan-aw nimo mas daghan gikan sa social media nga mga visitors sa imong website, that is a good opportunity kay mas madali mong ma-market or madali nimo ma-promote ang imong project. Source of traffic, for example, kung mo eskwela ka, unsay imong means para makaabot ka sa eskwelahan? Naglakaw ba ka? Nagsakay ba ka og tricycle? Taxi, bus, or any other means of transport. So, mao na siya source of traffic. Tama, Sir Mike. And the next is the bounce rate. When we say bounce rate, it is the percentage of people who visited one page on your site and then leave rather than visiting another page on your site. For example, nasa first page lang sila, wala sila ning proceed sa laing page or taman lang sila sa homepage sa imuhang website or wala na sila mipadayon pa sa laing pages sa imuhang website. For example, 80% ang bounce rate sa imong website. Buot pa sa buot, 4 out of 5 people don't get stay too long on your website. Maybe because confusing ang imuhang navigation sa imuhang website or basin daghan kaayong advertisements, annoying images, sounds, or other multimedia nga naa sa imuhang website. So, the higher the bounce rate,
alarming kaayo na siya no kung taas kaayo ang ato ang bounce rate. So you focus on how you are going to encourage your visitors to continue browsing on your site. Yes, absolutely, Ma'am Joy. Another is the conversion rate. Pag sinabing conversion rate, it can be signing up of a newsletter or buying a product. Pero kung wala man gani, it is fulfilling the purpose of your site. So the conversion rate track as the percentage of your traffic. Your website fulfill its purpose. Definitely, Sir Mike. Now let us proceed to one of the tools that we will use this morning. It is the Google Analytics. So focus ta diri karon no sa ato ang Google Analytics. So Google Analytics is a web analytics service offered by Google. It tracks reports, website traffic, and it can help answer the most basic questions about your visitors' behavior. Yes, tama na siya, Ma'am Joy, no? Alright, pag sinabi nating behavior, for example, na kay gamay nga restaurant, wala ni mo na consider nga most of the customers di ay gusto nila or ganahan sila mukaon sa mas colorful nga table or mas gusto nila nga mukaon sa daplin nga table. Even naman siguro kita kung mukaon tag restaurant, no? Mas gusto nato nga sa daplin ta mulingkod kay kung sa tunga maagi-agian ta, di ba? So that's an example of a behavior of our customers. So pagdating sa website, doon mo malalaman kung ano yung behavior ng iyong user or visitor. So it can help the most basic behavior of your visitor kung asa sila gikan, unsay ilang give view sa inyong website, pila ka beses sila nag-scroll, pila ka percent ang na-view nila sa imong website. So may bawaan na ninyo tanan pinaagi ni Google Analytics. Exactly, Sir Mike. And naatay mga step no on how to use Google Analytics nga makita ninyo sa inyong screen karon. Step 1, you have to type the Google Analytics in your Google search engine. Yes. Step 2, after you type Google Analytics, just click Set Up for Free nga button. Step 3, enter lang ang information nga gipangayo. Makita ninyo sa inyong screen and screenshots no sa mga steps. Step 4, just click the button Create. Step 5, makita ninyo no nga naka-circle siya red. Pangutanon mo unsa mo nga country gikan and check the checkbox para maka-proceed ka. Step 6, click lang dayon ang I accept. Yes, that's correct, Ma'am Joy. After that, step 7, create property. Why would you create property? So, para maka-generate ta og code para ibutang nato sa atoang Google site. Right. And step 8, just type any property name, anything ang gusto ninyo ibutang, ikaw na ang bahala, and you click next. And step 9, since pre man pud ni siya, no, choose the maximum dayon. Ikaw na mamili asay applicable sa imuha sa mga checkboxes or pwede pod tanan ang imong pilion and you click create. And step 10, choose a web since para ni siya sa web analytics. Dili mo siya sa Android o sa iOS, no? You choose web. And step 11, mag-create ka og URL. Dayon, you create stream. Then, last step, step 12, after that, mag-generate na siya og code for security purposes. So, i-copy ninyo no ang code. Dayon, you click save. So, ma-auto siya ang mga steps. I hope nakasunod mo no mga viewers, mga learners. Yes, Sir Mike. So I hope nakasunod ang atong mga learners no. So makita ninyo sa inyong screen karon ang sample sa real type analytics report. So scroll lang ninyo and makita ninyo ang inyong location and makita ninyo how many users have visited the site and makita pod what are the pages that the users are visiting. So kamo na ang bahala kung unsa inyong gustong mahibaw-an gamit ang Google Analytics. So, explore lang ninyo mga learners. Yes, explore lang, no? Then, so that ends our discussion in empowerment technology. So, I hope that everybody who is watching right now were empowered by this subject, empowerment technology. So, stay tuned. We will be right back for more discussion after our short break. This is Astral Academy Cyber School.
Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating bayan sagana sa likas na yaman. Halika na mag-ipipina, ipipina, ipipina, halika na, mag-aral na. Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating bayan sagana sa likas na yaman. Halika na. And we're back, learners. Live gihapon ta diri sa Dapit tayo Tanggub in Astral Academy Cyber School. This time, let us proceed to our next subject for today, which is organization and management. In our learning competency, adopt effective reward system. Yes, Ma'am Joy. Since last week, we've tackled about the importance of employee relations. This morning, we will be discussing to you on how to adopt effective rewards system. That's right, Sir Mike, because rewards and recognition is a system where people are acknowledged for their performance in intrinsic or extrinsic ways. That's true, Ma'am Joy. Because as what we have experienced no, during our Stellar Awards, kung ma-acknowledge man, juta sa atong performance, muram jutag, mas mamotivate pa sa ato ang trabaho. Ana ang willingness to do more, para sa ato ang organization. Exactly, Sir Mike. Ug dili lang po na dapat lang buhaton sa mga employed nga mga tawo, no? But of course, even sa ato ang mga estudyante nga bisan anaa ta sa pandemya, anagi hapon ang ilang pagpaningkamot nga magkat-on bisan ingon ani nato nga pamaagi. So mao na nga atong school, Sir Mike, no, na-adjud tay recognition sa atong mga achievers every quarter. Yes, Ma'am Joy. Even sa atong pamilya, kung ang ato ang mga anak ana ay mga small or big achievements in life, ato jud na i-recognize ang ilang nakabot or na-achieve sa kinabuhi para pod ma-feel nila nga ana ata isip ilang mga ginikanan nalipay sa ilahang mga kalampusan. That's true, Sir Mike. Kay kini man yung reward system, it's one way of motivating people to do their job well. Just like me, Sir Mike, no, when I was elementary student before, maningkamot jud ko nga maka-perfect og score sa mga quizzes or exams kay paliton man sa ako ang mama og tagpiso. Ang amo ang mga perfect scores mo na siya. Di jud na ako malimtan nga reward system sa akong inahan sa panahon nga elementary. And for me, it really helps jud kay mas daghan man, mas ganahan ka mutuon tungod sa reward nga nagpaabot. Yes, that's true, Ma'am Joy. And this morning, we will be discussing to you these two different types of rewards. So we have the monetary and non-monetary rewards. Definitely, Sir Mike. And when we say monetary rewards, these rewards pertains to money, finance, or currency. Then sa monetary rewards, ana atay 5 ka klase. Una, gitawag nato na siya og pay or salary. It's a financial remuneration given in exchange for work performance that will help the organization attain its goals. Examples, weekly, monthly, or hourly pay or piecework compensation ang ato ang payment or salary. Next is benefits. It's an indirect forms of compensation given to employees or workers for the purpose of improving the quality of their work and personal lives. Examples are healthcare benefits, retirement benefits, and educational benefits. Third is incentives. Rewards that are based upon a pay-for-performance philosophy. It establishes a baseline performance level that employees or groups of employees must reach in order to be given such reward or payment. Examples, bonuses, merit pay, and sales incentives. Yes, Ma'am Joy. Og ang ikaapat, we have the executive pay. So a compensation package for executives of organization which consists of 5 components. We have basic salary, bonuses, stock plans, benefits, and perquisites. And we have stock options. Stock options are plans that grant employees the right to buy a specific number of shares of the organization's stock at a guaranteed price during a selected period of
time. That's right, Sir Mike. Mao to siya monetary rewards. It's about money. It's about finance and currency. Karon ari na pud ta sa non-monetary rewards. So, when we say non-monetary rewards, these rewards which do not pertain to money, finance, or currency. It refers to intrinsic rewards that are self-granted and which have a positive psychological effect on the employee who receives them. Exactly, Ma'am Joy. And there are two types of non-monetary rewards. We have awards and praise. And when we say award, it's a non-monetary reward that may be given to individual employees or groups or teams for meritorious service or outstanding performance. Trophies, medals, or certificates of recognition may be given instead of cash or extrinsic rewards. So example ani Ma'am Joy no katong during sa atong stellar awards nga mi receive og mga certificates of recognitions ang atong mga outstanding teachers. Definitely, Sir Mike. And the second is praise, a form of non-monetary intrinsic reward given by superiors to their subordinates when they express oral or verbal appreciation for excellent job performance. So, unsaon na to pag-adapt ang effective reward system? So, nakadepende gyud siya sa tong superior, Sir Mike, no, kung asa man niya mas makita sa monetary ba or non-monetary niya tagaan og reward system ang iyahang mga sakop. So, that's end our discussion for this morning, learners. Remember, for every discipline effort, there is a multiple reward. So more discussions after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we're back, learners. Live gihapon ta diri sa DepEd Tanggub and Astral Academy Cyber School. Ug karon makita na ninyo ang first attendance marker sa senior high school nga inyong makita sa ibabaw sa inyong mga screen. Yes, learners, isulat na sa inyong activity sheet for your attendance today. Ug unyang hapon alang sa mga grade 12 learners 1 to 2 p.m. Again, thank you for watching here. This has been Miss Chrissy Joy Salomon Capino of Bungabong National High School. And I am Mr. Michael Angelo Mayordo of Simasay National High School. Kami moingon kaninyo, pagkat-on aron mo lambo ang kaumaon. This is Astral Academy Cyber School. Bye-bye!